Mismis. Naka-silent man day ako ang kuan. Sounds. Pagkakarang rilig ka katungog. Hi, Kuya Loy. Good morning. Sorry. Neng. Magay na. Sino sila yung six-story yun? Hindi mo nang Ingit na. wonder. Ingit na gano'y may. Experience with us. Sorry na. Morning, Ma'am Joyce. Good morning, Kuya Boy. May muntag, Ma'am Joyce. Good morning, good morning. Good morning, Kuya Boy. Squadron na rin sa inyo. Bal na. Hi, Kuya Archie. Sorry kay ko na ko kita kinsa nag story ya kay nag read din na. Mas kontra na ko ya. Nagkuwat na akong Kuya Winnie. Maghayag na diha ba? Kuan na ko ya medyo ni kuan siya medyo ni kuan ko na. Gamay. Ah, okay. Yeah, mag-excuse na ko ninyo ha kay mag-play na tag music. Sorry. A call is given to us all. A mission for saving the lost. Go make disciples for nations. Go share the good news of salvation. Discipling for Jesus. We are his disciples, discipling for our Lord. It starts with me.
yes, he will come. It starts with me. Eh, magampo sa ta mga kaisunan, taknas ka buntagon. Amo o Diyos, ikaw gidool ng taknas ka buntagon, uban sa pagdaig, pagpasalamat, diha sa imong alan, sa lain na usap ng kabuntagon, gabi na ning unang adlaw, na ining simanaha. Among gikalipay na usap o Diyos, ang pagginagbo diha kanimo sa sayong kabuntagon, alang sab sa pag pamalandong na sab sa imong nga pulong. Amo o Diyos, igibati nga matag sa karon, may mga handa, mga kasing-kasing, unahuna, alang sa pag-una na mo, sa pag-hisgot sa imong ngalan, pinaagi sa mga pulong, o pinaagi usab sa mga discussions, pinaagi usab sa alwiton. Pani o Diyos, ang maayong koneksyon sa matag-usap ka mga internet connections, aron walay mahimo nga balda ginuos alang sa mo ang pag dumala o mauman usab sa mga kaingsunan, mga ka-COP nga nagahimo sa pagsulod o musuluray pagyon alang ni ini nga plataporma. O ba ni ang tanan Ginoo nga samtang kami mag pakig-uban ni ini magmalipayon ang tanan makadawat sa unang panalangin pinaagi sa imong pulong. Kining tanan pa salamat ang madawat sa Jesus nga personal na maluwas. Amen. Right, good morning mga ka-COP, mga ka-stewards. Kami karon ang momentarily gitahasan alang sa pagdumala ni ining atong programa sa an hour at dawn. Tungod kay si Pastor Mike, adunay appointment karon, nagsayo po siya paingon sa CMM tungod kay adunay sila'y karavan. So, di, naa siya, sibling katambong ron, pero dili siya makahimos pagdumalan ani kay posible nagbiyay siya, nagtawag siya na mo atong Friday nga kami sa ang temporary nga mo ulip karon nga kabuntagon. Mo nang aduna tay medyo gamay nga kabaguhan labi ra sa mga songs, mga presentations tungod kay kami ang naghahimo sa pagdumala. Bisa naman kayo po itong kantong mga kuwan mga kaisunan, mga ka-COP nga ipasa pa ni Pastor Mike na mo itong other pa niya ng mga gipang present. So kung sa itong mga previous, gawas lang ni Sir Jess Binuya Unya, so ikaw lang yapon Sir Jess ang magbasa before magsugod ang ato ang proper sa kaning an hour at dun. So, kumusta mi sa inyo diha? May buntag ninyo, mga ka-COP. Daghan ka na ito karon. So, si Kuya Boy, magpahuway sa kakadali karon. Si Kuya Nards ang mukulin ni mo. O, sa kaning uban na ito. Uyatang ako kang Elder Sam. Sa dugang nga mga greetings na ito. May buntag, mga ka-COP. Ayong buntag der. Buntag kang Brother Archibald, Brother Kuya Boy, Brother Luloy. Sa tarang yung Akron's platform, atong panimbaya sa mga atong mga leaders. Good morning. Mala ka natin din eh. Pastor Daunan, morning dia. Hey, Pastor, morning. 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 Brother GC, amay mo niya. Kuya pwede rito, Mateo. Morning po dia. Morning, Chom. Amoning sa ato makabana din sa baan niya ang mga taga GPM po nagpanran ko na sila karon may muntag sa inyo diha siguro hanay niyo panran nga napoy pan pagkahuman para malingaw panganay para si James lang panganay Father Kenneth good morning ato mga pangulo sa dinhi sa stewardship morning Pastor Montero atong stewardship dinhi sa Northeastern Mindanao Mission Pastor Michael Kapapas, Pastor Jibel Simba sa SSD. Huwag ang atong mga kubanan ni nga, na karon nga platform, sa platform.
bisan pa nga itong makabanan sa Japan. Kaya Winnie, Brother Chibal, Elder Yajiro, good morning, Elder Harim. O, tanan diha nga na. Kijon, inyo karon nga tahas. So, ready na siguro ni sila. Ohayo gisamas. Yo, mga kakabsat. O, kana gimix na ako ng Japanese og kining kuha ni Locano. O, niya, sa itong mga kubanan, bisan pagdili sa Japan, na ito yung kubanan sa Kuwait, si Sister Floor Mangorone. So, sa Australia o uban pa, nga nag-kailap ni atong platform karon. So, welcome ka mong tanan. Galago ng Ginoo sa inyong pakiuban. Bisan pa man sa mga pangulo o mga departamento, mga pastors, mga elders, mga tanan nga nadiri karon. So, di nato may sa isa, may muntag ka na itong tanan. Brother Junal. Okay, salamat sa mga panimbaya ng preliminary. Bisayas, di ito on. Ang Bisayas pa, wala ko nahisigot eh. Okay. Elder, si silang Pastor Cortez, Pastor Moralia, o sa Luzon, Pastor Polito, Pastor, congratulations, utro kang Pastor Jerry Stabilio, o sa Pastor Cortez, o sa MPM, o sa MIM, Elder Bert, o si Pastor Gibran. Pastor Heber. Pastor Heber sa Bacolod, NOC. Morning, good morning, good morning. Okay, sa dili pa mo hatag sa pagbasa sa Kuya Nards, aminaw sa tao, Aloiton, Master's Voice. Thank you.
Kuya Nards, so imo nang panahon alang sa pagbasa sa atong Bible text na nga kabuntagon. Padayon lang tong sa buhat ni mo na gibasa last time. Kuya Nards? Sige. Okay, may buntag tanan anhita sa ato nga basahon mga kaubanan. Basa na to alang sa pagpadayon sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 26, 27 ug 28. Nagayon siya din he og sa pagiabot na niya si Apostol Pablo ni og sa paghiabot na niya sa Jerusalem, siya misulay sa pag-ingon sa mga tinunan. Apan silang tanan nang hadlok kaniya kay wala man sila mutuo nga siya tinuod gayod nga tinunan. 27, apan gihuptan siya ni Bernabe o gidala ngadto sa mga apostolis o kanila gisugilon ni Bernabe ang kaagi didto sa dalan sa pagpakakita ni Saulo sa Ginoo nga misulti kaniya o sa iyang walay kukhadlok nga pagpamulong sa ngalan ni Jesus didto sa Damascus. O siya nahisulod gula uban kanila dito sa Jerusalem. Okay, ato mahinumduman mga kaigsunan nga si Apostol Pablo, usa na siya ka magbubuhat uban sa mga apostolis tungod sa iyang nadawat nga sugo gikan sa Ginoo nga siya himuon sa Ginoo nga magwawali sa kaliwatan sa Israel ngadto sa mga hari, mao na iyang gisulti og ngadto sa mga intil, espesyal ang iyang pagtawag. Mao na nga dito sa iyang pagkagabig dito sa Damascus, nagsugod siya dito. Unya gikan sa Damascus niadto siya sa Jerusalem og niining panahon na magkaigsunan. Ato makita nga sa atong bersikulo nga gibasa sa una, ang mga kaigsuonan wala mutuo kaniya. Nga naman, ato makita din, haibaw sila dito mga kaigsuonan nga kini si Apostol Pablo, usama na siya kamaglutos o niya karon niipo na kanila. Usa na ka problema mga kaigsuonan tungod sa iyang nailado siya nga mauna. Unya naadiha murag ang mga kaigsoonan magduha-duha gyud. Apan sa bersikulo 27 at makita nga siya gidala ni Bernabe o gipaila-ila dito sa mga kaigsoonan labi na sa mga apostolis. Muni mga kaigsoonan, muni nga nindot kayo ang kaagi ni Apostol Pablo nga dili lang siya nagsulti, pwede man ta makasulti sa atong kaugalingon o kinsa ta, pero kung naay lain tao nga usa sa mga giilapod nga mga leader
o magbubuhat sa iglesia. Kaya kining Jerusalem, mga kaigsoonan, kung ato tanawon sa chapter 15, ato makita, mura nag central office na to. Ang tanan magbubuhat, kuman sa ato mga trabaho, mo report dito, mo adto sa Jerusalem. Unya, tuwa dito ang murag dako ga full force ganing gikan sa ato. Ato mga nahibuluan nga ang dagan sa kamatuuran gikan dito sa Jerusalem, ay tuwa man dito ang murag central office ni adtong panahuna. Unya, gikinahanglan gid siya nga madawat siya dito sa mga kaigsoonan. Aron sa walay duha-duha, gipresentar siya dito ni Bernabe na mo'y giilang atig pamaba ni atong panahon na. O sa versikulo 28, ato makita dito nga human ni ato, ato makita sa versikulo 28 nga si Apostol Pablo musulod o mugawas diha sa Jerusalem. Bot pasabot, accepted na siya dito mga kaigsoonan. Ang iyang mensahe, ang iyang pagkatao, gidawat na siya dito sa mga kaigsoonan. Muna yung ka-importante mga kaigsoonan sa atong mga bubuhat, gani nga, di gani ta kaayo kasi nati, murong magduha-duha ta. Pero sa panahon nga, mailanan nato siya, murag naan na tayo kumpiyansa, labi na kayo magdalatas kamaturan. Kaya sa ato din eh, huwag na magwalin na ito mga di kayo na ito klaro, maglisog gani ta pagpatindog sa pulpito. Kung di na ito nasairan siya, di na ito naila. Pero aning panahon na, sumalas katapusan bersikulo atong ibasa, magsuod guwa na siya sa Jerusalem. Bot pasabot, gidawat siya kag presentar mo po siya dito ni Bernabe sa mga apostoles o sa mga kaigsoonan. Busa, ninindapita mga kaigsoonan atong ma dinhira taman kining atong ibasa, hinaot ang Ginoo, magauban ka nato sa sunod pa nato ang agtuon. Daghan salamat. Okay, Kuya Nard, salamat sa mga emphasis alang sa atong Bible nga text. Pero basig si Elder Sam na ay kadugang ni Ana or kadiscussion naman eh. Basig na tayo mga points of mga discussion, Elder Sam. Sa mga thank you, Brother General. Kaanumdum ko anang pangalan nga Bernabe. Murna, matay ka ba na nga Bernabe? O, patingo gunta na karong taon-taon. Actually, kana nga teksto para sa kuwag. Dako kaya na nga sa mensahe. Sa giingon nga, listen sila dawat kay noted ba siya nga kanang noted siya nga manlulutos sa mga Israelanon niya kasi may basta-basta pun magpasagol ana kung buto naon muna nga sa atong kahimtang ako na ko reflection ana personal muna siya nga wala gita ko tungod sa paghukom sa bisan unsa pa klase kadautan ang tao diri sa kalibutan kay gi pagkamatsan pro dag apil sa Ginoo wala lang pun na sila kaayo kahibalo pa. Kanya si Pablo sa iyang panahon, si Saulo, sa panahon nga gisiyag panglutos, ang iyang gibarugan, ang iyang pagtuo. Muna nga, nagtuugid siya nga sakto siya sa iyang gibuhat. Muna nga, daghay mga tao karon nga, bisan pag ato mga silingan, unsa klase nga tao, mga atong kita na, mga dautan kayo. Wala gita, di kita katagna sa kaugmaon na anak nga, ingunta nga, muna na ginasiyan, sa nga tun, kung hindi, ang ginuurag yung makibalo anak, kung ato ah, nga bahin, nga mahimo tang pamaagi sa pagsidlak sila ha. Ang kahayag ni Kristo ang nagbuta kang Pablo, Saulo. So ang ato mga kahayag mo'y magpakita sa ilaha nga naay Ginoo sa ato mga silingan, sa ato mga grupong ahata nag-represent, na atay trabaho nga mapahibalo sa ato ang katawahan diri sa kalibutan nga giapil sila sa pagkamatyan sa Ginoo. So wala pa mga itagi pang lutos. Wala pa tagi pang lutos karon panahon na. Daghan pa kay taog panahon. Sa panahon nila, gipang lutos na sila. So gini, dako kay nga mensahe sa ato nga walay tao nga walay paglaom sa kaluwasan basta buhi pa. Para sa kuha po ng refleksyon ani nga teksto, ang tanan na ay paglaom sa kaluwasan. Bisat pa gani ang sama kang Pablo nga yun na huna nila nga nga nakadautan pero mo ay nagdala og dakong mensahe sa mga katawan. Amo po tayo mga sinata na anak sa karon niyang panahon, Donald o Kenards nga. Taghay, nagsupag kay sa ato mga pagtulunan pero once nga nakasabot, usap po niya dakong mga promoter yun. Napunta yung mga kaigsuunan niya, hibala na ito nga. Dako kayo, badlungan sa katilingban niya. Pero once nga nakabig siya, usap po siya nga dakong naglalag mensahe. Gani sa last, na ay
akong quote gamay nga illustration pero tinuod nga panghitabo katong panahon diri sa ato as Hope Radio itong kang Pastor Arellano nga segment nga sa tong programa niya takna sa pagtuon man to karon ang sa una or mauto takna sa pagtuon nga naay gabahad na sa iya hang nagsuko na gid siya ha, pero gasig paminaw pero no, ang lakton nga pag-istorya sumala ra pud sa relate sa mga kapaglaom nato diya sa mission katong tawhana na nagkita sila ni Pastor Arellano bautismado na di asa man kana nga daghi gyud mga tao nga daghan pa og tao nga wala pa kahibalo sa mensahe matungod sa kaluwasan bisan pa diri sa atong lokal una nga mo reflect gihapon na diri sa atong mga kwan karon nga kinahanglan mo buhat ta lokal o global so kana ra pud kadugay ang Brad Ronald. Okay, tama na siya, Elder Sam, mabitaw ng sa atong kampanya o bisan sa atong pag-share sa mga balita. Tigid ta makaingon nga maka-judge ba sa tao? Bisan, kanang imong giingon, akong ang amahan nila, Pastor Serrano, o sa akong tatay, suon man na sila. Katong akong lulugyod, Elder Sam, o Gerards, mm-mm. Before to na Adventista, mo to yung mga bato o na ay magwali. Yan hubog pirmi. Pero sa sige niya o tambong sa kantong wali sa unang panahon, mo ni history sa akong lolo actually, before to na Adventista. Ang iyang trabaho nga batuhon niya itong wali nga gihimo sa Adventista. Pero mao may hinupag-ingon pag kanang altar call bitaw sa Bernie sa gabi pagtawag na pinakauna man hinong hinduol dito kay nagdecisions pagpabautismo so mo nang tama na siya dili tama ka hukom kanang mga taong palahubog mga bisyoso uban pa na bireog ka na bitang magsamok-samok during sa wali e usay mga sukor bata dayon atura dayon ipadako probaday sa polis kay wan lagi kanang eksinamok. Pero sa kadugayan day wa masayot nga kana sila nga mga klase nga mga tao giyahan ra pud sa blang espiritu nga mahimo nga Adventista ko tanawa. Kana Adventista akong lolo sunod akong ang pait pagidadto ang akong lola grabe nga history ni gamay ha akong iser ganang speaking hope murag di ta katuo bang murag si San Pablo ba nga manlulutos kay sa nerehang na Adventista ng akong lolo Elder Sam o Kuya Lance, ang problema na po, ang asawa, bali ang akong lula, kay suko gyud. Kay grabe man to kadibutado po ng katoliko sa unang panahon. To the extent nga, kana nawala ng bisyo sa akong lolo, kay siyempre, Adventista na gud. Sabi ninyo, o unsa nga, pagkapait kaayo, kung unsa nga, pride ba, nga naasa akong lola before to ni adapter. Gingna niya akong lolo nga madawat ko ng imong pagkapalahubog pero nung ka ng imong pagka-adventista. Alam mo ang kaana ko yan, Arts? Di basta-basta. Di basta-basta. Ilotos na po siya sa sulod pamilya niya. Yes. Oo, mo na diha. Nga, makahibulo nga, biskay nagbinuotan na din na palahubog, wala na yung bisyo. O niya, karun di madawat sa iyang asawa tungod sa kanang gitawag nga pagka-adventista. Pero basta bang sa Ginoon akong lula na converter man ginto, laktoro na lang tong istorya og mauna nga produkto nila nga nahimong pastor na si Pastor Wendell Mongaya Serrano. So tiyo mo na nga history bitaw sa ministry. Di basta-basta. O na nga di kita kaingon nga period libre sa mga tao nga magkita nato nga mura wag kay posible magini nga mahimo nga Adventista o mahimo nga makabaton sa kamatuoran pero ang lintong nganay lagi ang Ginoo tanan mangita ipakamatyan dito sa Kalbaryo sa cross anang ang mga bahina so marang diri pod sa atong plataporma nga natay 83 ka mga kaubanan nga naa sa sulod. Padayon lang gihapon ta ning atong kumpanya COP. Oh, regular and systematic giving.
nga bahin tungod kay mura bago na karon po kung kategorya lang bitaw kuya sa kaning maglisod pagdawat, posible po na silang murag nahubog-hubog pabas kalibutanon nga pagkahakog nga lisod makadesisyon. Ikaw Corobio, kumaanan og regular systematic giving na natong patrabaho o naging unana, lisod gyud. Pero maubot na gyud po ng panahon. Kaysa sige na itong tuyok-tuyok baya, matun pa ni Adrian, itong dito palita Elder Sam, sa ilang lugar. Naghamay na ka-desisyon na dito nga perti magkunong kung gahi agyon. Pila na ito ka, balik, oo, oh, nabalik-balikan, matun pa niya. Pero, kahit mga gahi daw dito nga atong-atong pag-adto, nakahimo sa pag-design. So, mauna nga, dili na itong maperyodan nga kanang uban mo ingon nga negatibo pa karon nga forever na sila mag-negative kay Adventista good na imposible man nga og makasabot ang ato lang kanunay mabitong kanunay na ito ginasulti nga og makasabot lang sa atong kampanya kay dili man ay pinugsanay pero pasabtanay di ba di ta mangundang hangtod dili makasabot mao ra man atong kanunay ginabalik-balik nga mura ni siya advertisement nga di kita magundang Jollibee galing McDo wag galing maundang yung karinahino nga pulong sa Ginoo atong undangan so ato yun nga ibalik-balik mahalang ang guban mo ingon puol pero ang naingon raman itong puol kato raman pong negatibo pero padayon lang yun eh kanang giingon gahi gahi lang na kay nabutahan pa pero pag maabli ilang una-una pati rapo na sa ingon nga pastilan nga nung karon pa man nabuka ang akong mga mata. Ano, sige lang, balang karon. Ang importante nga, nakamata. Di ba? Kaysa wala yun. Mura nga, padasig lang po ni sa itong mga kaubanan, mga leaders nga naadin, nga, kung upat mo nga mga elders sa inyong iglesia, ato rin ginang ipadayon, kung pananglitan upat na itulo, ikaw rausa, ayaw pagkaluya. Padayon lang. Ay lang lang una-una anang atong kampanya nga sa pagsugod sa Baan Church. Dungan mi nga walo. Di man ato na maparehugod. So, ang ato nga nakasugod man ta di tabation og kaluya ni ini nga mga bahin kay karon pa hinuon nga ikatulo na ron nato katuig. Di ba Kuya Nards? Correct. Itong kumbati. So, daghana kayo og ebidensya nga huwag ikatarungan nga di tamo padayon tungod sa ebidensya nga naitabo di kong pilara ka iglesia pertindaghana nga iglesia na dilira sa atong misyon nahurot na nato ning napulo ka misyon din sa Tibuok Mindanao niabot na sa Visayas niabot na sa Luzon niabot na sa kuan unya karon pa hinunta bati og kaluya nga na ni epekto but pasabot nga ang atong gibuhat in line sa gusto sa Ginoo. Kay mo man po'y atong mabasa sa Espiritu Stagna o sa Biblia. Inyay nakita po nato nga mura o di kay mura hayahay ang pagpadagan sa atong iglesia kung ato ning ipadayon. Kay ato mang nasulayan. Unya, gisulayan po sa uban nga naminaw, unya nisunod, unya nagpamatuod po sila nga hayahay o nga nung karon pa man eh. Gani ang presidente sa Negros nagsulti man siya nga dako kayo o kahimuan ang atong gidala dito nga sistema ining sistematiko nga pagpasantop sa stewardship. Grabe ang ilang pamatuod presidente dito. Unya kita makadungog ana di kata malipay ana nyo mabati hinong tagkaluya imposible na di bali ato hinong ipadasig sa uban nato nga mga pangulo nga wala pa makasunod kay aron matabangan nato sila kadili dili lalim kini magdumala bitaw ta sa iglesia sa seryoso nga pamaagi kay gilalim ang kadaghang kay mga trabahoon buluhaton para makasunod ta sa Ginoo unya ni sayon wala nila mabuhat pero kung makasunod sila medyo hayahay kay gipamatud-an naman di lamang kung kita nagpamatud sa atong kaugalingon ang ato mga pangulo sa misyon ang iglesia pod mga pangulo sa iglesia nga sinod nag
nga nagsunod sila, nagpamatuod po nga nindot ni nga mga pamaagi. Unya, doon ay significant nga pagtubo di lamang sa iglesia, sa atong mission, sa atong union. Unya, kanusa pamantaan ni Elder Jonel Maluya. Unya, kining ato, di man po ni ato. Igo rabi at musulti. Ang ato lang atong isulti. Ugunsa, ingon na ra. Kasayon. Sayon ra gyud para sa ako, wagi lisod ni. Ang ato lang isulti lang nato. Maura. Okay. Ikaw Elder Sam, so pay kadugang bago na ko ihatag ang Pastor Dahonan. Dugang kami, Bajunal. Speaking of kanang iana, ng mga panghitabo. Ang atong leksyon na wala natong isbutan gahapon tungod sa na-special program dito sa Iglesia, pero kung nabasa din nyo atong mga leksyon, doon ay pinasahe nga milagro nga gihimo ang Ginoo diha nga kaduhan niya gihikap adi sir nakakita. So dili yes. Tukod kay nakulang sa gahom ang akong pagsabot ani mang doon ay mga ingana nga dili kay kausar nato sultihan kinahanglan og kaduha kay base na sa primero mura pa og nalipong nya ikaduha medyo natin awan na gyud. So kana nga mga pamaagi ba nga ang Ginoo gani siya ang pamaagi doon na siya ay pinasaya nga nasugin lanon sa daghang na milagruhan niya kung imong tanahon sagaran sa na milagruhan diha ang ipang ayon ng Kristo sa panahon niya is mga buta kung niya kanto nga pamaagi panahon na kaduhan niya gihikap ang iyang mata kay pimero niyang tanaw pagkakita niya ang mga tao na murag mga kahoy na naglakaw-lakaw so gihikap niya ikaduha hangtod nga tinaw na iyang pananaw so na ay message nga gipaabot nga doon na tayo pagpaluap. Okay, dili man ta Ginoo, dili lang kay kaduha. Pila nato kutob sa balik-balik ko nato. Masabtan nila ang atong mensahe nga dili man pud para sa ato kun dili para ra pud sa tanan. So kada ko kadugang bajunan, salamat. Yes, mao nang kanang giingon balik-balik ko, mao gid nay tendency nga mo nato kay niya pa malagita si yuta. Malimot pamanta, mabitaw ning karong panahon na nagbalik og arangkada kadiri sa Northeastern Mindanao nga ang balikan gabalik ta karon sa district pero by church na nga ato ang kuana taba lang tong gahapon nato nga lakaw tungod kay diri sa Buena Vista district tungod kay burn out magidsab na outline gidsab nga ang tibuok municipios Buena Vista na sipit og Carmen schedule man hinuon sa burn out na lisod pod kita kahimo niya na so imo na nato ang pagbalik karon sa by church na gyud makaigsonan actually ang among balik tungod ni sa gikan pud sa mandato gikan sa Northeastern Mindanao pinaagi kang Pastor Nerlo Montero mo balik mi sa mga churches diri by church na gyud so mo na nga balikan gyud tungod kay natay paghimuon gyud nga pag follow up so mo na kinauktaba lang ta. Pero wala na magpasabot nga dili magpadayon. Okay, Pastor Daunan. Napay ako ko andyo. Ah, sige. Ako lang po, nakita sa mission nga nindot kayo ang plano sa mission nga i-by choice tungod kay bot pasabot magagmay-gagmay ang kongregasyon. Naibalo naman ta kini atong pagtudlo gani basta baga ka sa nang daghan dili kay mosuod sa una-una sa tao. Mo gani nga by care group ang atong kuang karon pagtudlo kini atong pag muadto kita sa care group gigamay-gamay na to kay mas daghan kayo mga tao nga makasabot basta gagmay-gagmay yon mo bitaw na atong tanaw kana bitaw magkuanta mag kanang education na to sa by mission pertin daghan na kay mga tao nakaibaw biya pod ang atong mga pangulo nga gamay ra gid ilang makuha pero kung gagmay-gagmay na nimo niya sama sa plano karon sa mission sa Northeastern na to nga i-by church makita na to kung unsa kadaghan ang makasabot niya na. Pero bisan pa, kanang atong leksyon nga giingon ni Elder Sam, nga di gihapon na kampante ang primero, kinahanglan kaduhaon o pwede makatulo o gisulayan na to na sa atong district. Gibay church na to. Wagin na isara kaagi, gikaduha na to niya na pa ikatulo. Tanawa ang resulta. Daghan kay makasabot. Gagmay-gagmay yun, pero di gihapon kampante nga isara kakuan. Kaya pagsabot sa tao, dili kay tin o primero. Sama sa itong gipahagi sa itong leksyon. Pero sa ikaduha, maklaro-klaro na. Makasabot na. Labo nang may katulog. Ingo na na lang Elder Jonel. Okay. Salamat. Kadugang anang pagpasamtok, Winners.
Okay, Pastor Dahonan. Imura bang pangalan na basa, Bernabe? Importante nga lang, Bernabe ba? Importante yun. Kamura ba na nag-introduce kang Pablo? Inaot ko nga. Di lang sa ngalan ta. Apilang buhat. Bitaw, may buntag sa tanan. Salamat, Elder Joe. Salamat sa discussion. Di pa kumupadayon sa ato nga kukabildo. Mga pangumusta ni siya gikan sa Calamba District. Dito ta gikan kahapon doon na tayo bautismo kay nalipay ta sa ato makaisunan dito uban sa district leader nga Dasig sa kayos pastor. Bago ni siya nga district nabutang sa district Pastor Rosales. Doon kay gikan ni siya sa Western Mindanao Academy Dumingag. O niya ang usas sa ilang ginapasalamatan sa buhat kay gumikan sa atong programa nga iya sa Ginoo na padayon ang ila kanunay wali ilang giapilan nga ang nagtumala ang pastor pero ang nagsuporta sa district ang ato ng panudanan gikan wala nay gikan sa iglesia na gyud. Okay, balik ta sa atong sa pagmusta diha lang pastor anila ni Roy ani ni Joy. Grabe ka supporter dito sa atong buhat sa Ginoo. Kabahin sa atong gidiskusan, dugahin niyo naman tong gi-elaborate pag-ayo. Sa tanan nga mga kasinatian ka Pablo niya ang experience ni Elder Jonal si ang lolo inanir ni siya nga kintang uldo nga di takahukom gid sa tao pagkita ni Pablo apan ang importante ang tagtungod pod mismo dunay siya itinuod nga pagtubag na mati magid siya ang gisugilano ni Elder Jo sa iyang lolo uldo nga nagluto siya mamato uban pa nga buhat so na magkrusid pero namati so siya personal namati. So ang ato mangong tahas nga gihatag sa tua sa komisyon nga gihatag sa Ginoo iwali ra man samas tong gihimo karon dinhi human sa pagwali itudlo matuto nga mahimo siyang disipulo making disciples. So ang ato ani maoro gina kanunay kita wala ta naghimo ani aron nga number one, nga mutuman na kita sa gisultis Ginoo nga iwali isulti ang naaragi mo tuo so wala tay katungod o dili nato na katungod sa pag ang sa ilang pagtuo dili ta wa tay katungod sa pagpugos kun dili parihara gyud po ni Apo sa actualize ang conversion ni Apo sa Pablo ha? Balik tagabay uldo nga gibutaan siya pero kung di mo tan-aon sa nabuta siya nagpadayon siya glakaw gitudluan siya dito. Pero doon na siya personal nga gibuhat, nga bugat sad, nga mo hinungdan, nga nailagid niya o gipadadaan siya dito sa Ginoo aron matangtang ang mga himpis ang mata. Nga daw mga himpis. I mean, unsa, tulo kaadlaw siyang nagpuasa. Nagampo, walay kaon. So grabe kini siya nga punto. So sa iyang kamangta sa una, na usab gid siya tungod kay duna siya gihimo sad nga nagampo ang record nagampo siya nagpuasa tulo ka adlaw dili ini sayon so in anir ni siya muto hinungdan nga nainani siya og karon usa sa mga bahin sa ginabasa karon importante gid pod sa ato karon nga kahimtang nga duna gay magpaila-ila munang karon sa atong church kung wala gisaktong magpalaila, di po ang ayan yun nga hatagan siya o bitsog katungod sa pagwali. Kay wala ka masinati. So muna siya usa ka bahin nga importante ang mga impormasyon labi na sa ngano nakahatag o impormasyon si Bernabe Nianto. Tungod kay wala pa may padayon human yun sa hayag sa mata ni Pablo. Nakigkauban pa man siya sa mga disipulo. Dili taas ga panahon, pero aduna siya pagkikauban, ayha pa siya nagwali. So, inani nga bahin. So, doon naghihapag yung
connection nga sa mga bag-ong nabautismohan, mo-appeal gid siya gihapon, adunay kasinatian, di siya mo-ditso, pero naagi process nga maka-appeal siya sa grupo sa una niya nga mga disipulo, mga ginisos. So, muna siya nga, munang ma-introduce siya, o muna yung atong kahimtang karon nga nga-introduce o may kanat ang mensahe. So, niini nga bahin, ang ato ani, sa inyo nang gikasulti sa makadaghan, atong katungod, mutuog dili, apan usa kabahin sa komisyon gihatag sa Ginoo Astoa, ang pagsulti sa maayong balita, sulod o gawas sa iglesia, kay gakinhanglan ta sa pagkahamtong sa atong papangalagad, hangtod yun sa pagpadayag sa Ginoo. Nya nakalami, kay kitang nag-a-appeal ini, muna bitaw nga, gihagit nga, ang tanan unta mo appeal, total member involvement tungod kay ang naka-appeal sa pagsulti sa maayong balita nag-anam pug kadasig munang karon sa atong plataporma karon na natay gatos nga nagtambong tungod kay nakatagamtam og uta tanan ani. So kining gatos karon nga namati muhangyo ta nga ato gining ayaw na pag kabalda ng mga negatibo. Isulti ni siya. Kaya mo ni atong katungod, gumisyon, gatag sa Ginoo. Then, muabot rin yung panahon nga kana makapamalandong, huwag musulay na sila, kaya daghan na kayo nakapamatuod nga, gisulayan lang. Uy, nindot magiti kayo. Nga naman, pagsulayan na, di pa na, sa gikasulti ni Lirsa, nga dili pa primero, pero isa kaduha, marang-arang na yun. Huwag sa ako, ganing kabahin, makaigsan personally, kung wata nag-uban ha, kung wata nag-uban last 2022, unang pagpunta na sa kanus ang akong conversion, dito to na mugso nga dugang na taas ang pagsalig o ang pagtaas ang pagka-experience sa more than 10%. Tungod kay nagsigi naman tag-uban. Nakatuon ako nining promotion sa combined offering plan, apan nagdugang pagyod kay nakita na itong palangin. So, ang pakigduyog kanunay sa buhat, mauni lakang mga kaigsunan nga muabot gig ka ngadtugyod sa pagkahingpit sa pagbalik sa Ginoo. So, karon nakadawatas kamaturan. Di harata ko ito. Mabitaw gahapon, gi-emphasize itong pag-ayog, panlangis Ginoo sa Espiritu ang mikonsad, kanang sa atong komisyon nga encourage, sana siya? Kamuraysa? Kining inviting people. Inviting people to trust God as our partner. Pangutana na ito sa mga kaigsunan, kanus aman na ito na partner? Kanus aman ito makahimog partner? Nga nung na partner man? Ang tanan bang higala na ito, partner? Dili. Ang tanan ba na ito nga kaila o kining pastor partner na ito? Dili gihapon. Magka-partner lang ta makaigsunan kung naatay common interest or kanang naatay project nga ikaw gi kauban ni anak ba nya kanusa man ato na partner ang Ginoo sa tanang panahon nag-anam tag sa tanan natong panahon nga atong gi-partner Ginoo nagkataas pud ang kasinatian og morning kinabuhi ni Apostol Pablo human siya na kakita gi ayo sa si Ginoo wala na gi siya mibulag og tanawa ang iyang kinabuhi hangtod yun sa pagkahingpit nga ang iyang kinabuhi nahimog yun kayo nga martyr makaigsunan o kining ihimplo nga ang tao nakapartner sa Ginoo wala na'y makita nga iyang binuhatan kaniadto. So, daghang kayong salamat sa maong pagtulunan ni Kabuntagon nakadugang di lang kay sa namati sa tanan kanato karon nga ako nagkasulti na madugangan o padayon sa buhat nga di gyud maayong undang ta kay partner ganatong Ginoo. So kining bahina sa akong balikon ato gining katungod sulti lang nga sulti pero di pud ta wala tay epekto kun dili sila mo to wala na naka-epekto sa pagalagad kay direct ni nga nagasulti ta ngadto atong gi tubag lang ang tawag sa Ginoo sa matag usa kanato. So daghang salamat Elerjo, salamat sa tanan nga nagapamalandong ning Kabuntagon. Amen. Amen, Pastor. Amen, Pastor. Amen. Amen, Pastor. Good morning. Good morning, Ate Shuni.
Manay, Good morning. nindot yun ng mga pagpamatuod. So speaking of pagpamatuod, sa ato ang mga ipanghimo una nga padayon ra kita ani pa nagi atrasay ni kay daghan na may gani nakahimo sa pagsinati ug bisan pa man sa atong mga leaders pod sa uban nato nga mga mission and conferences di lang sa Mindanao kundi di sa Visayas ug sa Luzon nga kaning atong gihimo kung si Pastor Dahonan converter yan tong panahon na. So daghan po'y na-converter ani nagpadayon alang sa ato ang gibuhaton sama sa ato nga i-play na to usab ang mensahe ni Pastor Galanza intakna sa kabuntagon atong presidente sa Negros Occidental sa Igsunan. So atong paminawan karon then after that kang Sir JC Binoya dayon ang Heavenly Places iyang basahon. So maurto atong mga discussions karon nakapunta ko. Lagi so na may buntag ka ninyo. Timingaw mis sa panahon nga ni Amudini sa Bacolod. Ang inyong gibilin din nga legacy kag mga kaalam diligyod makalimutan sa mga taga Bacolod particularly sa Hulino City Territory. Apo mga kaigsoonan, ang Negros Occidental Conference sa pagkakaroon naka-experience na gyud sa impact sa commitment sa tanan natong mga kaigsoonan. If I would have to say last 2023 ang comparative study kay kanunay gyud nako ginamonitor ug unsay mahitabo kahuman nga ang baan ug ang team ni Pastor Kapapas Manganhi ug Pastor Jibel. I'm happy to inform you nga ang atong COP nga comparative study 2023 June sa month of June compared to 2024 month of June has been quadrupled ang impact sa commitment sa makigsuonan gikan kaniadtong gipromote dinhi ang COP. Grabe jud ang pag-jack up niini. Unya daghan kayong mga iglesia karon nga naka-istorya nako ang mga elders nga kaniadto ingon pa nila pastor kaniadto ang amuhang simbahan nagka-problema jud mi og finances asa mi magbayad sa maintenance sa kuryente sa layman pero sa pagkakaron sila na gyud nagsulti wala na mi problema ana tanan pastor kay tanan na sold na gyud aning COP DOD solution of financial problem sa atong kaiglesyahanan mauni ang commitment sa mga kaigsoonan nga maghimo sila sa COP. So we are so happy for the impact of the coming of our brethren coming from Baan and the rest of those member of the team. Karong buntaga mga kaigsoonan, ako gipamalandungan og ang tanan bisang half lang sa membership sa atong iglesia maghimo sa ilahang commitment og bugos tibuok nga pagsalig sa Ginoo. I can imagine how fast will be the work of God in our territories. Ako gyud na imagine og unsa ka paspas karon gani ang atong mga ministro dinhi sa NOC kanunay sila mag-istorya man ko sa uban nato mga ministro. Ingon ako, kamusta na ang district? Bigingon sila, pastor, nalibog na mi, og asa na po mi magwali. Imurag na hurot ng among teritory. And I told them, if you have no barangays to preach, go to the sitios. Kay para nga magpaspas nga mahuman na ning atong buhat din sa NOC. Kung unya, mabalik manggali ang Ginoo, at least naaman na ang atong mga kaigsoonan. Let's continue to encourage one another. This COP program is not just an imagination. It's not just a human idea. This is God's principle to support His church, to finish His work. And if the church, the whole church will move to it, the work will be soon to finish. So inaot pa nga ang atong kadasig, kanunay region na to, ipaabot nga to sa uban. Kay bisan jutay ra kita dinhing platform, daghang mga kaigsoonan nga wala dinhi nga matunud-anon sila nga nagsuporta sa buhat sa Ginoo. So let us continue to be faithful, let us continue to support one another, let us continue to prepare to pray
that God will continue to pour out His Holy Spirit to touch the heart of the brethren, that they will return to God and give to God what blessings they have received from Him. God bless us all. We are praying for you, and we are praying for the COP to succeed in the whole territory of ECSD. Thank you so much. Okay. So, manindot kayo, no? Kaya nga mga mensahe ito, mga kaisura, mga ka-COP, Kuya Nards o Elder Sam. So, kinsa may ganahan magundang. Anak karong panahon na. O, diba? So, padayon na kita, Kuya Federator, diba? So, mauna siya mga kaigsuna na nga ito ang mauna atong gibalik yun ang maong koan, kaning mensahe. Kaya ka na nga mga mensahe may makapahatag na ito o dugang o pagpadayon na ito ng kasig regarding ni ini atong kausa nga giapilan. Okay. So, ayos. Paslama, lipa ba ako gahapon kay si Pastor Bagunok de sa SMM, naghatag yung circular ba nga pahimong atin sa anarot doon? Nag-circular nga among ibasa gikan sa among SMM director, stewardship. So, lipay kayo dahan na ba? Ako, naging nakalipay na to, Kuya Federito dihang dapita. So, in short, ang gisulti ni Pastor Bagunok, so, nigawas na yun ang mga circulars. So, indot na nga panghitabo din ha sa inyo, di man ta mo ingon nga may on tag-awaton na sa uban, kaya dipindi man po doon sa mga estratehiya kung mga pamaagi po sa atong mga leaders, di lang na to pangunahan. Importante nga kamudi ha, nag, ang atong mga leaders, so labi na ni Pastor Mamak, nga mo ay atong presidente diha, nga nagkunagyod o gubang po siya ang mga kaubanan nga administrators, kaubanan sa mga directors, of course, nga naghiusa gid sila nga makatambong gyud kay one way man gid pud na nga pamaagi nga og makaatin bitaw din hinato. So mantilaen katuyoan diri kun dili lunlun man gid nga mga pagpadasi gud din higot nga mga bahin. So makapagaan na sa inyong kampanya din ha kung ang mga uban pero sa mga pastors po ninyo diha, mga teachers ninyo diha nga makahimo gyud sa pag tambong. Salamat niya ng balita, Kuya Federito. Okay, direkta sa itong oras is alas 4 na gyud. Ato lang pabasa kang Sir JC ang heavenly places nga mga points dapat niya nga hatag nato karon nga kabuntagon bago nato awito ng atong care group na theme song. Gihatag dayo na to sa Japan ang pagdumala. Sige, Sir JC. Okay, may buntag ka na tong tanan. At least nakamata na kikong sa'yo. Gahapon, unsa man to nga namata ko alas 2:37. Pagbalik na kong higda kay wapay alas 3. Alas 3:40 naman ko nakamata. So, nag-prepare lang ko kay last day na mo gahapon sa among It starts with me. The sharing Christ through media communication training. Niya kita sa atong balasahon intak na sa buntagon Augusto 18. Mo na lang mo share na to mama. Mo na lang mo share as a worship. Ang uluhan ang sukdanan sa bili sa tao makita sa 242 sa atong langit ng mga dapit. Ang ketex makita diha sa Mikyas kapitulo 6 bersikulo 8. Ingon, gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo o unsa ba ang gikinahanglan ni Hiuba kanimo. Kundili ang pagbuhat sa minatarong o ang paghigugma sa kalulot o ang paglakaw nga mapi na obsanon uban sa imong Diyos. Diri sa unang paragraph, ug daghay mga sentences nga nindot niya sa katapusan nga paragraph una dingon nga usa day sa sukdanan ning ang pagkatao sa usa ka tao adunay mas dako nga impluwensya kaysa iyang gisulti. Ang hilom makanunayon
Diyos nun nga kinabuhi, mao'y usa ka buhi nga sulat na hibal-an ug mabasa sa tanang mga tao. Laktaw ko sa sunod nga paragraph, a sentence. Hindi, kung ang kaayo, kaputli, kaaghop, pagpaubos ug kaligdong mupuyo sa kasing-kasing, musidlak kini diha sa kinaiya ug ang ingon nga kinaiya puno sa gahom. Tapos lakto na po sa kaparagraph, a sentence. Ang kasing-kasing nga napuno sa gugma sa manluluwas, kada adlaw makadawat og grasya nga ikahatag. Now, unsa man gyud ay ang bili, sugdanan sa bili sa tao. Giingon din sa katapusan nga paragraph. Ang bili sa usa ka tao dili masukod sa posisyon sa responsibilidad nga iyang ginahuptan, kundili sa espiritu nga sama ni Kristo nga iyang ginapadayag. Mao kini ang atong akong nakutlo nga mga punto sa atong morning devotional nining takna sa buntagon. Maayong buntag kanatong tanan og experience with us. Salamat Sir Jace. So di na lang ta magdugang panayana atong oras lapas na tayo 4. So akong ihatag kang Joyce alang sa pag pahatag sa atong song, the third group na theme song. Walay audio, Joyce. Walay sound. Wala pa yung sounds. Balik. Get involved, the fields are vast and plenty,
Okay, ang sulod sa atong plataforma karon na nata sa 164 na karon nga nagkig-uban ka nato. So karon ang panahon ang pag magdumala karon mao nga atong mga kasiupians nga gikan sa Japan. So biyahe ta magkaigsoonan sa lain nga nasod. So kahapon dirita sa Pilipinas, so karon paingon na punta sa Japan alang sa atong journey karon nga kabuntagon. So akong ihatag ang panahon kang Kuya Winnie Birago o si Kinsabay Presider ninyo para sa pagbasa sa maong magdumala ninyo karon nga kabuntagon. Birago. Birago Ron. Okay, mayong buntag sa tanan. Mayong buntag, Ron. Mayong buntag. Mayong buntag, Brad Ron. Brother Archibald, huwag mayong buntag sa tanang makaisunan nga nasa itong plataforma karon. Among pagpalimbaya, pagpangumusta, gikan dali sa Japan Union Conference, specifically dali sa Japan TIC, Tokyo International Church. Pagpangumusta diha sa tanang makaigsoonan sa akong igso diha nga si Sir G.C. Binuya. May buntag diha, Sir. Buntag diha. Sa atong mga stewardship directors, gikan sa SSD, kang Pastor Simba, sa SPUC, kang Pastor Michael Kapapas, sa kang Pastor Dante de Bucol, o sa tanan atong mga pastors and directors nga niya karon sa itong platforma. May buntag yung tanan. So, ang sequence sa itong programa nining kabuntagon, ang opening song, itong ihatag pinagi sa recorded video na iga-play niya sa itong host. Niya pagasundan kini sa opening prayer nga i-offer na to ni Sister Leah San Jose. Sister Leah Ladisma San Jose. Anya pagasundan kini sa stewardship reading sa atong igsoon Brother Winnie Birago. Human sa stewardship reading sunod dayon ang duha ka testimonies. So ang maghatag sa atong testimony ning kabuntagon si Sister Analisa San Luis ug si Sister Raquel Aniban. Human sa ilang testimony, musunod dayon ang closing song o ang closing prayer nga pagadalhon usab ni Daddy Peter Salvan. So ang programa magapadayon sumala sa naanunsyo. Atong ibalik sa host. Kapag kay Kristo'y tayo'y magtatapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Sa bawat oras, damang patnubay, tiyak na kakamtin, walang hanggang buhay. Ang Diyos ay nangako sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Kristo ang ating gawing Panginoon, gawing Panginoon. Puso't isip sa Kanya ituon, ikapot, handog, talento at bunon. Mission sa gawain ng gawain ay sumulong. Ang Diyos ay nangako
sa mga taong tapat. Sa lahat ng bagay ay magiging sapat, atin siyang purihin sa lahat ng oras. Awit ng pagwalhati ating itaas. Ng prayer na Kuya Wains. Lingling. Na ba si Lingling? Ah, okay. Mag-ampo ta. Amahin na muna kas mga langit. Ginoo, salamat sa imong pagbukas sa tumuntagon nga kami maka-join ani nga program. Ginoo, ikaw magadihog ani nga program karma. Kabuntagon, ikaw mga panalangin ka na mo sa matag-usa. Labi na gid sa mga participant. Ikaw mga mahatag ka na mo o kaalam Ginoo nga kami makapadayon hantod sa pagtapos ani nga program. Sa matag-usa sa Ginoo, ikaw mga panalangin sa nag-join ani nga program, ikaw mag-open usab ka na mo. Og salamat ya Ginoo sa pagpukaw sa kabuntagon para kami maka maka-join ani nga program. Og akong istogyan og isalig na kanimo tanan, pasaylo kami sa mga sala ang Ginoong Hesus sa mga luwas. Mayong buntag natong tanan mga kasiupi o ingnon lang tang tagalangit no kay dili nga taga Yuta nini nga kabuntagon akong pahimuslan ni nga higayon sa pag panimbaya sa tanan nato nga naa dinhi aduna tay 188 sa ato ang plataporma. Sa ato usab nga SSD Director of Pastor Jibel Simba ug sa atong SWPUC Pastor Michael Kapapas ug inguman sab sa atong SIPOM Pastor Dante Dabukol ug sa tanan nga mga stewardship director sa tibuok sa Mindanao inguman sab sa Luzon o Visayas og sa ato nga conference og sa mga missions. Og ingon man sab sa NPOC akong i-greet usab o may buntag si Pastor Jerry Estabillo nga kanhi ato ang stewardship director sa NPOC apan karon nahimo na nga presidente nato. Og sa NOC Pastor Heber Bakulod og Isbisayan Conference, si Pastor Muralia ba?
Murag wa man ko kayo ka Pastor Buralia. Yes, yes, Clemens. Ah, ben sa ako sa panimbaya si Sir Bert Milanio sa Mindoro o inguman sa dire sa ngalan dire sa GOC General Union Conference sa mga churches sama sa Kikugawa Church, Archibald, Brother Yajiro Sujima, Elder Peter Salban, o gingo man sa Sakarya, Brother Elder Eljon, o na, sa Nakano family, o sa Gipo, Brother John, o mga Pasko family, Brother Harim, Brother Sabi, o si Glenn, o sa Tuyuhase, Brother Daniel Barilia, o sa tanan din ha ng mga kaigsunan din at Tuyuhase, o ako sa ipanimbaya si Auntie Alden din ha pagadian, Alden Agong, o sa Sambuanga si Elder Edwin Balong. So sa, nakanuna ini nga mahisgutan sa akong bata nga samtang siya mo adto sa hulo na din ha kung siya makahigda. Salamat kayo Brother Balong Edwin. O din ha sa maing buntag din ha Brad. O sa Sambuanga sa Sindangan Arnel Cagas o mga Monteclaro family din ha sa Simcar. O sa Mutia Nick o Mila Bangkerigo o di si Sekretarya madili gini ma kuan ma absent permini mura ni sekretarya nga maestra. So maayong buntag usbon ko, maayong buntag ka natong tanan anhita sa og salamat kayo sa tagabaan church pangumusta nako di na nako ikalan kamong tanan apan pasalamatan ako especially si Ma'am Joyce no Franco nga September Franco nga kanunay gyud nag-assist kining mga edad-edara na ta di na ta kaayo ka kuan Ma'am Joyce. Pasensya gyud. So ang atong basahon pwede nato i kwan Ma'am Joyce sa kwan ang atong basahon ini ang kabuntagon karon. Chapter 14 dinhi ang uluhan usa ka laraw o tahom sa iyang pagkayano o sa lain pagkasulti usa ka plano o matahom sa pagkayano. Sa gibasa na ko ni Permiro, kasalang na kong basa, na kaya wak mo ko, nalibog mo ko. Apan sa karong kadlawon, nga gibasa na ko balik-balik, hinahinay basa, hangtod pang underline na nako, na puro naman underline, puro naman ma-underline na nako, kaya puro manggib kayo, matahong o importante kayo. So, yung undangan lang na ko na kaya na puro, di naman noon mabasa, kaya puro na lang di timan-an ako kung sa ang importante. So, importante kayo. Grabe ka matahom o unsa kayano mga kaigsunan ang plano. Alang ka na to sa Ginoo. Nagaingon dire, ang plano sa paagi sa ikapulo o sa halad, matahom sa iyang pagkayano o pagkang makiangayon. Ang tanan, makahupot ni ini sa pagtuo o sa kaisog. Kay kini Diyos nun ang sinugdanan, buo ang sinugdan. Nini nahiusa ang pagkayano o pagkamakuslanon o dili kini magkinahanglan sa laom o lalom nga kahibalo aron sa pagsabot o paghimo ni ini. Grabe. Ang tanan makabati nga sila makakuha sa usa ka bahin sa pagdala sa unahan sa bililhong buhat sa kaluwasan. Ang matag lalaki, babaye ug batan-on mahimo nga mamahandi sa Ginoo ug tingali usa ka ahente sa pagtubag sa tanang kinahanglan sa titiganan. Dagko nga mga katuyuan ang nahimo pinaagi ni ining pagiha. Kung ang tanan mo dawat ni ini ang matag usa mahimo nga mabinantayon o matinumanong mamahandi alang sa Dios. O walay kakulangon sa salapi
nga magamit sa pagpadayon sa dako nga buluhaton sa pagpatunog sa katapusang mensahe sa pasidaan sa kalibutan. Ang tipiganan mapuno kon ang tanan musagop niini nga pamaagi. Og ang mga mag-amot dili mga himong kabos. Grabe. Sa matag pamuhunang himuon, sila mahiusa sa buluhaton sa kamatuoran karon. Sila magtigom alang sa ilang mga kaugalingon og usa ka maayo nga patukuranan batok sa panahon nga umalabot aron sila makahupot sa kinabuhi nga walay katamposan. Praise the Lord, mga kaigsoonan. Grabe kayo ang mensahe. Gamay lang kayo nako nga take away ani o akong ika kuan ani mga kaigsoonan. Tinuod yun. Kini nga pamaagi o plano. Muna nga ginan ako si Elder di hantod karon murag di gud siya ka Elder Jonal Serrano samtang sila hing ari dere sa Japan. Ginan ako siya nga der kining amua karong kuan hitabo di naman ni pagtuo amua. Siya nga ano man. Inako nga di man kay nakita naman na nakakita naman ni sa inyuhang mga paagi o giunsa ninyo. Kanang inyuhang muna ay pagtuog yun. Kaya ang pagtuog, di man makita. Siya, dili po nagway ingon na anak. Kuya, pang nakahinundom ko mga kaigsunan. Sa ikatulo nga istansa kanang naabitaw, kung si title to anak nga, kanang naang, it is will. Kanang it is will bitaw. Nagaingon din ha sa Binisaya nga, nagaingon din ha nga, kanang naang, nga alaw ito nga Ginoo dali akan ang adlaw nga ang pagtuo makita kana mga kaigsoonan mo nay tubag sa pangutana nako nga di ay mga kaigsoonan mo nay handom sa matag usa ka nato nga kana nga pagtuo ato nagyong nakita din ha sa baan unsa namang gyud ang ato ang gipangita ang mga pamaagi nakit-an na nato mga kaigsoonan nga unsa kasayon nga sa una maglisod ta nga asa ta og iwali magamot-amot ta apan bisan pa niini nga wa pa nato nabasa ning gikan sa Council on Stewardship apan gipakita na gigasahan ang mga di po kumingong nga ordinaryo nga mga tao dinha sa Baan Church undili mga balaan gina sila nga gigasahan gina sila ni ana nga aron makit-an nato nga ang mga pamaagi nga kita imposible kwa na gyud kayo ta nga dili ta mo sunod ni ana nga mga pamaagi apan ganiha gi subli ganiha ni Elder Sam katunto ang pag-ayo ni Ginoong Hesus sa buta nga dili tungod kay wa siya gahom nga dili niya makasap pag ayo ang buta sa ato ang leksyon ga tong miaging semana napan dipakita nato mga kaigsoonan nga di ay adunay uban nga permiro di nato nga wali og mensahe og pasabot niini nga may tungod sa kampanya nato sa COP o regular and systematic giving. Dili na to makasa apan di ay mga kisunan gitudloan ta sa pagpailob nga sigihon lang ginato hangtod permerong kwan sa Ginoo murag mga hubog murag mga kahoy nga hubog kuno murag nga hubog nga kwan pa na sila apan sa kanunay nato mga kisunan hangtod ingon ana di ang pagdala nato sa mensahe gitudloan ta ingon nga mga disciple mga sunan nga kanunay ngani miadtong miaging semana gi usa ka semana gyud nga gipasabot nato ang care group mao na nga mao kini ang tubag sa tuwa nga mga pangutana nga aduna nay unsa ngalan ning libre na mga kaigsoonan dili na tamang ngala pa og unsang mga pamaagi libre na ang sakyanan
naanay driver, tagabaan, naanay sakyanan, ang care group nga gipresentar nato nga gikan gyapon sa baan. Panlibrehon pa nato ang gasolina nga mao ang atong mga COP, magabaan na gyud ta mga kaigsoonan. Magabaan na gyud ta nga gilaliman. Ilibre na lang ato ang wa na tay partisipasyon nga kaya ra man gini mga kaigsoonan ningni ang pagtiwas sa buhat kay maura man gini. Ang uban moingon sila nga akining linog basta atong miaging semana ug sila pa wala na yung mga bugas, wala na kuan kay nag panic buying kay naay umalabot nga sobra pa corona sa linog nga katong nahitabo dere sa atong 2011 nga ang tud ang uban nang one line sa akong gihunahuna ko di man nimo tapos dagway ang kalibutan sa linog kun dili matapos ang kalibutan kun malukop na sa tibok ng kalibutan nga walay laing paagi mura gining atong mga halad. So mao'y dalaygon kay ang Ginoo. Muna nga sa kanunay nang ang atong mission statement na gayon, inviting people or members to trust God and owner as owner and provider and to partner in his final mission through regular and systematic giving. Mo kini nga ato ang offering mga kaigsoonan ug ingon pa si pastor di gyud pumalimot ni sa usa ka semana ni sa emphasis ni pastor nga Estabilio mo gani nga giimbitar namo dire sa Merkulis ug Biyernes ug ganahan mo mga kaigsoonan karong pizza August 28 Merkulis ug Biyernes na 30 siya mo speaker via Zoom dire sa TIC nga nag-ingon pa siya sa iyang kuan nga offering kuno offerings inspired by faith and motivated by love and gratitude nga ang gugma mga kaigsoonan wala gyud nay kinutuban nga tibuok gyud ug mahigugma ta. So nagaingon dunay usa ka panultihon, nagaingon sila, when our heart converted kuno our pocket inverted. Kung ang ato anang kasing-kasing mo nga ang tumong nato ni ani dili kwartahay ning niya kundi dili ang atong kasing-kasing. Kung ma-convert ang ato ang kasing-kasing, kining bulsa, kining kwarta, musunod na lang dani mga bali ning ato ang mga pitaka o bulsa mga kaigsoonan. So dalaygon kay ang Ginoo ani nga kabuntagon gipahinungdan man ta sa kanunay sa kinintos na ka mga adlaw og nagpanikad na ning akong kauban dire, dire gin ako gipahigda kay grabe ning mga experience nila. Di nako ta sa una ni na ako experience pang ako ning ipabor nila kay aron kay ngatong oras wala na lang apikin na kayo ug akong muingon ko mga kaigsoonan nga experience with us dalaygon kay ang Ginoo. Salamat. Amen. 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 Good morning mga ka-COP. Kumusta mo? Ako di ay si Annalisa San Luis, taga Davao City, Philippines. Ang akong experience aning ang COP. Ang akong simbahan nga ginaatinan ang dili dito sa Philippines. At experience ang simbahan nako is diha ko sa Adams Church, diha sa Bahada, Palm Drive. Nga kumusta mga kasi OPD ha si Pastor Paigmani, yung pastor na mo diya, o si Pastor Mirin nga mo ang presidente na mo diya sa Davao Mission. Kumusta mo? Ang akong experience aning si OP, grabe jud, naghatag jud nigda kong panalangin kayo sa akong kinabuhi. Katong wala pa ko nag-appeal aning si OP, July 28 nag-apply ko og kanang Australia, nag
July 28, so nag lodge ko sa angkong visa June 2, 2022. Karon mga kaigs, kasi opi ang akong pagdawat sa balita kay dili man maayo, disapprove ko. So daghang mga pangutana apan niabot ra gid ko sa ulahi nga nakaingon ko Ginoo imo ang pagbuot. So, wala lang nako gidahom pagka second week sa June 2023, si Pastor Mirin anang Sabado sa hapon nagpromotion siya aning COP niya. Ako lang pod naminaw ra pod ko, wala lang gud nako gitagad apan nakapa kuha sa akong atensyon ang iyang experience nga sa pagsugod niya sa COP, ang mga panalangin nga di gyud niya mapugngan, mo'y nakapukaw sa ako ang sa akong kanang atensyon. Sa dihang niingon siya nga diya sa Malakay 3 verse 10 nga nag-ingon ang Ginoo, dad-an ninyo ang tibuok na ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron adunay kalanon diya sa akong balay ug pinaagi niini sulayin ninyo ako karon. Nagaingon si Hiuba sa mga panon, kung dili ba nako buksan kaninyo ang mga tambuanan sa langit ug buan ka kamo sa panalangin nga wa pay sa paagi nga wala nay unyay dapit nga inyo igong kabutangan sa pagdawat ni ini. Ug niingon si Pastor Mirin, ang ato manggud mga kaigsuonan, wala nato sulayi. Miski giingnan nata sa Ginoo, sulayan nato. Sa dihang naminaw ko, utuod, no? Nganong di gud nato sulayan, nga giingnan man tag sulayan. Adi, mo to mga kaigsuonan, pagkasunod Sabado, gisulayan nako kay mao may ingon sulayi ko ninyo. Ug wala lang man ako damha mga kaigsuonan, naga sugod na kog COP, tights ug COP. Diha nagsugod gyud ang panalangin sa akong kinabuhi ug hantud karon gitagamtaman gyud nako ng panalangin sa Ginoo. So June to mga kaigsuonan, pagka July ana, naka experience ba mo mga kaigsuonan nga kung nay mo abot sa inyo nga bill nga electric disconnection? Ako mga kaigsuonan, for 17 years akong anak, disconnection, di na gyud ko maulaw mga kaigsuonan. Disconnection gyud na pirmi ang akong bill. Kay kaning usahay, wala lagi gyud kanang kwarta nga, di gyud na ako maapas bang akong mga ano, obligasyon. Maabtang gyud ko disconnection. Pagka July mga kaigsuonan, ang akong bill sa electric ni baba mana, ni abot na og 25. Kay akong bill mga kaigsuonan, dili man sa ingon nga ako lang ning gisulti para makita gyud nato og giunsa ko pagpanalangin sa Ginoo. Usay mo abot man gud og tag 4,000 ang una ka bulan, so kung duha ka bulan amo abot gyud og mga 9,000. So di gyud nako maapas. Naagyo perminti disconnection tagadawat sa bill. So pagka July natingala ko nga ang sunod na ko nga bill, imbis nga 4,000 nahimo ra man tong 25. Anak ko ah, pero wala lang sa judwa pud na ko to napansin ang akong si wala gyud na ko napansin di. Natinga ko ah, maayo no, nalipay ko. Pagkasunod na pud bill mga kaigsuonan July, pagka August, nahimo mang 500. Anak ko, murag lahi man gyud ni, nagkamali man gyud siguro ni. Pero kay bill man sa electric, wala siguro. Apadayon lang ko mga kaigsuonan. Tingala ko mga kaigsuonan, mga August. Nanawag na may nanawag sa kwa bangko. Gioferan man ko og kwarta. Anak ko, scam man siguro ni. Agoy kay ni adtugid ko sa maong bangko, di lang nako iano kay lisod pud kaayo, ni adto ko sa bangko, tinuod man gyud di ay
gitawagan ko kay pakwaon kong kwarta. Anak ko, anong pakwaon man kong kwarta nga wa mangani ko'y kahibaluan ani. Di, wala lang sa yun ko. After ana mga June 20, ay August, mga third week, gitawagan naman kong bangko. Di pang upiran man kong mga credit card. Anak ko nga, kahadlok ba ani? Uy, nga wa man yun ko'y mga, nga nung maabot man ni sa ako, ha? Nga mga panalangin. Ah, di nagpadayon gud mga kaigsuunan pagka October 12 mga kaigsuunan miskig ako di ko makatuo sa akong bill ni abot og 2 pesos anak ko di man gud ko mutuo kanila hi na gud ni di na gud ko ani mo tuo ako jud mismo na lang kay ginapaadto ra nako akong igsuon mo bayad sa bill ako na gyud mga muadto mga kaigsuon mga ka-COP pagka October naagid ang bill wa gyud na ko nagiwala kay mo og jud to ang kong ebidensya nga gikan sa 9,000 kapinten ang akong bill ni abot og 2 pesos ni adto kog electric dito sa Davao Light og nibayad ko ni anak ko sa ako ang bill hatag a di ko mutuo ni ingon lang kog Analisa San Luis pag ana ni ingon man ang teller 2 pesos anak ko ala tinuod giyatagan ako og 10 pesos kay ingon naman siya dos unya na amay kanang hatag nga murag bayad sa electric nga 4 pesos gikambyuan kog 4 pesos akong 10 tinuod gyud mga ka-COP 2 pesos og kaluoy sa Ginoo hantud karon wa na gyud akong bill disconnection wala kay hantud karon ang akong bill gamay ra gyud kaayo nga wa man gyoy nagbag-o sa amo ang electric nga gamit maura karon nagpadayon gihapon pagka June mga kaigsuunan June 2024 ni apply ko og bali og kanang abroad ni apply ko og miabot ko pagka June to ni wala lang isa lang kaadlaw napaday mga kaigsuunan pagka October dako kaing panalangin akong nadawat sa Ginoo nangayo ko kaingon manggod ang Ginoo diha sa John 14:14 ask anything in my name and I will give it to you ako gyud nang gikuptan mga kaigsuunan og mao gyud nang verse nga mooy nagapabuhi sa ako ang bisag unsa akong ihatag sa inyo. Unya niingon po siya diha, call unto me and I will answer you. Maunang mga verses nga mo'y mga saad sa Ginoo nga ako yung ginakuptan. Sa pagka-October mga kaigsuunan, nagsulay kong pangayo sa Ginoo. O Ginoo, mangayo ko og sakyanan. Agisulayan ragod na ko mga kaigsuunan, kaingon man siya pangayo mo bisag unsa. Di, ako sa kay mo man ginusulay ko ninyo ug di ba nako ibukbo ang akong panalangin wala na gyud igong mabutangan sa inyong panudlanan mga kaigsuunan gitubag gyud ko sa Ginoo pagka October nangayo ko 1 week lang gihatag sa Ginoo nagdrive ko sa sakyanan mga kaigsu mga ka-COP na kaingon gyud ko Ginoo unsa manggud ko nga wala ko'y kanang dili ko angayan aning panalangin nga imong gihatag kanako apan kay naa naman ni daghan kaayong salamat nakaingon gyud ko mga kaigsuunan nalipay ko nga ang iyang mga saad diha sa iyang gisulti nga sulayi ko ninyo og di ba nako masulod ba nang sakyanan sa balay mga kaigsuunan di na masulod mo nang ingon niya og wala na gyud igong panudlanan diha sa inyo ha. Og nalipay ko og sa dihang ni apply ko mga kaigsuunan og visa na pud mga kaigsuunan sa Japan. Mao nang naabot ko dere kay pagka June one day tingala ko mga kaigsuunan ni abot dayon isa ka adlaw ni apply ko. Pagka ugma gitawagan ko sa agency approve ang akong visa. June 2 lang gihapon. Kagabi mga kaigsuunan, sige kog sulat. Puro man di ay ni June ang akong mga experience.
sa pagbisa June to ni abot ako ano disapprove pagka second week sa June 2023 pagka June 2023 nakadungog ko sa COP karon na pud mga kaigsoonan June to puro June to sa 2024 taga tuig dai ko gina ano sa Ginoo yun ako na bantayan kagabi ilang ugwa ko nag appeal aning COP wa nako na bantayan pag abot nako anak ko Ginoo mo apply na pud ko aning Japan maura gud gyud gihapon Ginoo di man gyud ko mo undang og pangayo sa imuha ka ikaw man nag-ingon pangayo mo bisag unsa og ako ning ihatag sa kabubuton nimo so pag apply na ako mga kaigsuonan gitawagan ko sa agency approve bang ko kaigsoon wa gyud mabutang ang akong pasalamat na pud sa Ginoo ko Ginoo pagsugod lang gyud wa na awas-awas na yung panalangin sa Ginoo. So pag-abot na ako aning June, diri na ako sa Japan, nakita na ako ang Japan mga kaigsoonan pagkanindot. Ang lugar o ang mga tao diri, mga COP. O di na ako malimtan ang ingon ni Pastor ni Cesario, bisag asa kamuadto, pangitaag yud ang Seventh-day Adventist Church. Bisag asa. So pag-abot na ako diri sa Japan, gipangita dayon na ako diri ang Adventist Church. Pero ni Ana, unsaon man ako pagpangita diri sa Adventist Church? Nawa pa man gud ko kabalo. Karon mga kaigsuonan, nay libro ang kanang akong gipuy-an diri sa Japan. Mga kauban pod na ako na diha pamilya sa Davao, mga Sarabia family. Sila pod ang akong gisak-an diri og daghan kaayong salamat sa Sarabia family. Nga ilaha gyud kong gi tabangan diri sa Japan nga wa gyud ko nila gipasagdan giprovidean gyud ko nila diri tanan uban sa akong pag-ampo gigamit sila sa Ginoo kay ingon lagi ko sa inyo mga kaigsuonan nga wala gyud ko ilaing pangayuan kanunay ang Ginoo ra pag ano na ko sa libro nagsige kong scan sa libro. Nakita man ako ang Revelation Seminar booklet. Kanang ana lang gud nga, gamay lang nga booklet. Ay, dili booklet, murag card lang siya mga kaigsuonan ba? Nga na ay QR code sa address. Kay nabalaka man dito nga, unsaon ako pagkakita diri sa simbahan. Wa man ko nasayod. Di ana na ko, ni abot, ni scan man ni TLC Tokyo at TIC. Nga Tokyo International Church. Pagkakita na ako, giska na ako, ay salamat na aday simbahan diri. Ni anhi na ko anang Tokyo International Church o nakita na ako una si Brother kaning mag-asawa, si Brother Birago, Kuya Winnie o si Ate Charity. Sila yun ang akong unang na nakita dito og si Sir Brian sila unya nag-abi-abi sa ako ay pagkanindot kaayo nalipay ko giandaman gid kog mga tao diri sa Ginoo nga maoy kauban ako pagpadasig sa akong pagkinabuhi diri sa Japan og karon mga kaigsuonan hantud karon natagamtaman gid nako ang panalangin sa Ginoo wala gid kanya gipasagdan diri giprovidean gyud ko niya diri sa akong mga kinahanglanon ug tinuod gyud ang iyang sulti diha sa Malakias 3:1 nga nagaingon nga sulayi ko ninyo og buksan juban pa na kung dili ba nako buksan kaninyo ang mga tambuanan sa langit ug ibukbuk ko kaninyo ang panalangin wala nay igong mabutangan o mga kaigsoonan, mga ka-COP, salamat kaayo og na ako gyung napadayag ang panalangin sa Ginoo nga ang COP tithes og ang COP sulayi gyud ninyo kay ako gyung nasulayan og tinuod gyud. Amen. Nako i-interview kwan sa nimo. Unsa po'y papilis ni mga gikwan nga nakaari kag Japan nga pag-invite na mo diri sa tagabaan. Daghan kang papilis. Unsa may papilis ni mong gi-attach? Sa pag-anhin ako, dire? Sa kwan? Embassy? Sa embassy. Dire? Oh.
electric bill lang man to. Wala gyud extension. Dili, ako electric bill ra iya. Sa immigration? Sa Pilipinas. Yeah, extension. Ang extension na ako mga kay tourist ramang ko diri mga kaigso ka mga kasi OP dire sa mga kasi OP tourist ramang gyud ko unya tourist ra ko for 15 days unya mga kaigso OP ganahan man gyud ko na mo stay diri sa Japan kay nindot gyud ang Japan karon ni asulay ko ko Ginoo pwede ba na ang ako yung mutog mga kaigsuunan, Ginoo, ikaw ray nagpaani sa ako ah. Ikaw ra po'y makapauli sa ako ah. Kana ra gid akong gikuptan mga kaigsuunan. Wala na'y lain. So, karon gusto man ko mo extend. Anak ko, unsa kaya Ginoo akong buhaton no? Tudlui daw ko. Unsa kaya yun? Karon kay nakoy na puy nakasulti sa ko nga kani imong buhaton kana gisulayan nako nag-extend gyud ko ang akong gidala mga kaigsoonan kay receive bill lang man sa Davao Light unya diri na sa Japan nag-extend ko diet ni adto kog immigration ipangayuan ra man ko og bill og ID ay picture og passport nako og katong application form. Maura mga kaigsuunan, di. Linya ko. Kay daghan man ming nang linya, kay daghan man pud ganahan gyud mo extend diri sa Japan. Karon mga kaigsuunan, unsa ba sa kataranta pud nako ang akong nahatag tuluman ka resibo anang immigration officer. Ay no. Why you bring too many receipt? Ah, okay, I will get one. Only one. Siya, no. Come back. Buntag tumang babae mga kaigsuunan. Anak ko, adili, oy, di kumukamba ka ni laging usayang gahi kay tag-ulo mga kaigsuunan. Ah, og putlo na ko na lang sa daliun na tong istorya mga kaigsuunan kay murag kung experience lang, di gyud, wa gyud. Kipag magbinuntagay, si balik na tani, di gyud. Ang nakaano gyud mga kaigsuunan, na-extend gyud ko. Na-extend kog 2 months, karon na application na po dito nga wagyoy. May mura lang 20 minutes mga kaigsuunan. Gitabangan pag yun kong sulat diri. Wa na ko nagsulat. Gitabang ko. Kana, sulat. Kabalo mo mga kaigsuunan ang nakanindot yun. Kaya ang akong visa makatrabaho pag yun ang gihatag sa kwa sa Ginoo. So, maoto, 20 minutes, nahuman akong second application, naghulat na ko karon mga kaigsuunan. Yun na, pag yun ko diri sa Japan. Tama gyud ang akong giingon. Tama gyud ang Ginoo. Miingon gyud ko, Ginoo, ikay nagbutang sa ko adiri. Ikaw ra po'y makapauli sa ko adiri. Ug hantud karon na apa ko diri. Di pa siguro ko pauliod sa Ginoo. Amen mga kasi-OP. Amen. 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 Praise the Lord. Maayong buntag mga kasi upi, magmasak ng guro ko. Apa? Sakit mo ko dito. Ako di ay si Raquel Aniban, member sa Victoria Church Cavite. Single mom of 3, nga 14 years ko sa Thailand. O mag 2 years ko diri sa Japan. Growing up, kaning type of halad, akong mama ang tawag ito niya is kanang ikaduhang kapo. So growing up, nakuanan ako na sila, nagmata ko sa ilahang kanang si mama, magputo na siya o bibingkang pinarutaw. O ihagin ang ilahi ang para sa ikapulo, para sa panghalad. Mag-garden na siya, ang ihang harvest, ang unang harvest, ikapulo, ikaduhang harvest panghalad o itatulong harvest para ginang amo ang makaon. Nya sila sa papa, mga humayan, mag-garden, mag-ikapulo, gina sila. So, growing up, naagig ko'y kuan sa ikapulo nga. Kaning, kalisod-lisod lagi, pagka-graduate na ko, naminyo mga kudayon. So, ako ang ikapulo. To be honest, kanang mag-off and on,
pag-abot na ko sa Thailand, I have learned a lesson, Jud, nga kanang utangon bitaw ang ikapulo kay inikasunod na lang, dili gid siya na yun nimo mabakapan, dili gid nimo siya ma-recover. So, imbis nga makabayad kas imong utang, mapunan ang utang. So, mugi na ako ang nanotes sa ako ang experience. Kaya, pag-abot na ko diri og Japan, ingon ko nga, Ginoo, wala man pong ko na-expect na maabot ko diri sa Japan. Kanang ako ang nag for 13 years na ko sa Japan, ning uli ko og Thailand kauban ang mga bata kay ang ilang visa dili na ma-under sa kuha. Kambal man sila pag abot nila 20 years old dili na ma-under sa kuha. Kaya ning uli me pandemic time. Standby ko sa Pilipinas og sa katuig og duha ka bulan. Apply ko sa kanang Qatar. Kaduha ko nag-apply, kaduha po ko nag-pull out akong passport, di ko madawat. Pero pag-apply na kong Thailand, dali ra kaayo. So nakabalik kong Thailand, 1 year. Mga less than a year ko dito sa Thailand, February 2022. Diyong ko kahinom ka, kalimutan na nga. Nag-storya may sa ako ang kanang little sisi diri ang adi sa Japan, si Sarah. Anak siya nga, bago pa din ako i-continue, ang nakapa hibalod is ako aaning si OP, si Mami Salban. Mami Salban, na ka din ha? Iya akong gisighagingnan nga, join ka ga, ang ipagkuman, dili magigunya, wak mo kunya tagay ng link, wak kunya na tagay ng link, wak gig ko na ka-join. Nga, until last month, si Kuya Winnie, ning duol sa kuwain siya nga, ikaw uga si OP, man ka nga nung dili magka mo join. Yung kung nga 5% naman good na. Yung siya nga, join lang good. Kung nga pagkahuman, i-continue na ako ang kuan. Munang naka-join na ko last week sa July. Naka-join ko. Nga last week na wala ko naka-join ng pila ka days kaya nagkasakit ko. I-continue na ako ang experience. Kaning Ginoo, mangita gin siya paagi nga. Makamatngon bitaw ka basta na makautang ka sa ilahang, makautang ka sa kanang ikapulo. So naka-learn ko lesson from Thailand. Pagkaingon sa ako ang sisinga na asya din sa Japan, nagkita mi 2015, nagkaila mi sa Thailand. Nga sis, ihatag na ko akong resume sa imong ha, ikaw na mag-submit. So February, wala na ko, nakalimot na ko after mag-submit kay walay email, walay balita. July, end of July 2022, kadawat mo kong email for interview. So August interview, first interview, September second interview, October pa visa, November 29 di ako dire. When so paspas kayo. Why kwarta hay wa koy dalang kuan nga ingon sila nga sa Pilipinas ko magikan na ay 50,000 nga kuan sa agency. Ako wala kay direct itagaan ko nila og itagaan ko nila og kanang visa. Ako'y nag-process mismo sa Japan Embassy. Itagaan ko og 3 years visa. So wala ako nag-expect. Pag abot na ko dire, ang akong unang agency nga nagpalarga gid sa ako ang trabaho ko sa ilaha og hangtod September, sorry kay sa akong ubo kay naapa ko sa end sa ako ang kwan mao panero lang sa akong ubo. 10 months kong nagtrabaho sa ilaha, ning hawa ko kay ning hubag akong vocal cord. So ning ingon ko sa Ginoo nga, Ginoo, for all my life, teacher ko. Ano man, yung hubag na itong tutunlan. Yung ko nga, sige. Nga, akong mga kauban rin sa church, yung sila nga, bakit mabubuhay ka lang sa pagtuturo? Hindi. Magkuskus ka din. Si Mami Espirian. Magkuskus ka din. Sige. So, nang decide ko ughawa sa ako ang trabahoan, wala ko'y padulungan. Wala ko'y di-applyan. Kaya mahunong ko sa pagtudlo. So, ning hawa ko September, nag-serve ko sa ako ang company hangtod September 30. Whole month sa October. Wala gid ko na bakante mga kaigsuunan. Pero ato nga time, ang ako ang kuan, uupi pa to ako ang ginapractice at itong uupi. Kahit pagkuman uupi. Ingun da yun nga. Kanang, lipat ka dito sa bahay ko, sabi ni Mami Espresso. Nimbaling ko sa ilang balay, wala ako trabaho. Siya ang nagnitag mga part-time. Diritso akong part-time. End of October, nadawat ko og, natakuha ko og kanang
sponsor. Unya lipay ko kay ingko nga June ra ba, June 2024 mo graduate akong anak. So Ginoo, salamat kayo sa imong pag-provide. Unya kay December, January, February, giluto sa man ko dito. Kanang nagkasakit kong acid reflux mga ka-COP kay ang time nga gihatag sa ako kanang dili permanente ba? 9 to 5, 10 to 6, tapos hangtod to na 11 to hangtod to nga gitagaan kong oras nga 10 to 12 noon to 10. So ang akong kaon dili ma parehas ang oras nga hangtod to ang akong panihapon is 10 11 nga pag matulog kog 12, so ni develop kog acid reflux. Dili ko makahawa kay pagsugod nako sa ilaha sa company kanang ang akong trabaho sa balay pero gi-connect ko nila sa ilahang real estate company. Karon dili ko makahawa kay pagbalhin nako sa ilaha, gipabayad ko nila sa ako ang change of career, change of sponsorship, 40,000 yen. Unya ang ako ang registration sa UWA, wala man ko na register kay nagikan man ko og na member na ko sa UWA, pero dili ko ma-recognize gikan sa Pilipinas kay gikan man ko sa Thailand, so wala pa ko na member jud. Kinahanglan ko mag-change og place. Ilaha kong paningil ana og 100,000 yen, half daw me. So 100,000 yen ako, 140. Sila ang ning bayad pagkahuman salary deduction. December ning 'di ba nag wardra man ako ang insurance diri sa Japan kaysa akong other agency ko ang raman wardra. Ning bill ko og 200,000 sa ako ang insurance. Unya in ko hala, wala man ko kwarta Ginoo. Ano ra pag Ginoo nga wala man ko kwarta og ilaha kong ipapauli sa Pilipinas tungod ani nga bill kay wala na ba ko sponsor. Unya sila wa panuman ang process, dugay kayo kay duha ka kanang kuan siya ba kanang mga law firm pud ilahang gipangduolan katong 40,000 law firm, katong 200,000 law firm. Tudugay kaayo ang process. Unya ang akong duty kay labag man diay sa embassy. 10 hours man a day imbis nga 8 hours a day. So dili sila maka ang ilahang contract nga gihatag sa ko dili makapasar-pasar kaya sige ilis. Hangtod nga February, ning decide na gyud ko nga muhawa ko pero anak ko nga dili ko makahawa kay ingon siya nga gipapirma kong papel nga kung hawa ka bayaran nimo ning tanan ang balances. Ang balance kay 200,000 plus 300 kuan pa 300 288 ang balance, 200,000. So dili ko makahawa. Nang ampo ko Ginoo nga Ginoo kanang kuan kanang insaad baya ko nimo. Naningil na ko sa Ginoo. Insaad baya ko nimo. Pero 5% pa lang baya gina akong nahatag kay dili pa na ako makaya. Pero tagay ko og chance na makahatag ko sa full nga 10%. Unya ingon siya nga sa ako ang kanang bitong kanang small voice makakuan ka nga wala man yung na kumpituha. Kaya ingon ko nga kumpituho na lagi na ako tagain ako og kanang giyahin ako sa tamang kuan. Kay dili man gid na ko makompleto mo kag suunan kay single mom ang kambal nagdungan og college unya ang bunso musugod na pud og college mo na nga lisod jud kaayo pero ug imong hada ang itugyan sa Ginoo kanang bisan sa unsa kalisod muhatag ang Ginoo og mga ways kay pag ingon na ako nga sige mag-start na ko og 10% sa akong part-time hala wala ko schedule, wala ko regular part-time, pero dili ko mabakante. Sunday, na ay manawag si Lingling, na aman siya diri. Kung aling, wala ko ipantwish sa ako ang theology, ingon siya nga, part-time ti, na ako slayo, ikaw part-time sa ako ang kanang babysitting. Sige, part-time ko. Unya, akong bunso, musulod na po siya pagka-college. Ingon ko sa iya nga, ayaw na lang isa og eskwela na kanang si ate ni graduate na pero magkuan pa man siya, mag-review pa man siya, so mugasto pa gid ang mama. Ang katwin niya nga lalaki naga working pud sa MBC. Nga ingon ra gid ang taon ang bata nga ma paning kamuti ra gid si ay kay full time school man siya sa Mamsi.
nga si ang kakambal nga lalaki sa MVC yung siya nga mama working ra gyud kuma na ay usahay nga maka village siya makahatag ko ginagmay kun siya sige mag village ko nga og dili gyud makaya ma mag working lang ko ana mapailob lang gyud ang bata nga ang kaning babae pod nga kambal na ko mo paingoy ra gyud pod na siya ingon na siya nga ma maka-enroll kuma ang last semester niya. So maka-enroll kuma, wala gitay pang-enroll na kay ang ako mga bayron nga suko na kay kinahanglan na ako bayaran. Ingon dahil siya nga, unya, last sem na ako, di ko maka-enroll. Ingon pagdala og post-dated check, kay naanad man ang eskulahan bitaw nga post-dated check. Pagdala og post-dated check, kung dawato nila maka-enroll ka. Kung dili, magpahulay gid isa ka kay di ina tumapugos, wala na pimahiraman. Ingon dahil si ingon dahil siya nga, sige ma-try na ko. The following day, siya nga lang magidawat magiingnan ko nga isyuhan ako kanang bulan. So, nagidawat siya. So, yun siya makagraduate na jud ko. Then, skwila, post-dated check. Ang isa dito, kuan po kanang working. Mangunta ko sa akong mga kaila sa MVC nga kinsay mapwede mapuyan as village. Kay, kaduha na siya nag full-time. Ngayon ko nga, madugay kay kaig samot na yun siya nga, sige lang, makaya rin nato ni ma. Nga, ingon dayon ang kani akong bunso, di graduation na. Mag-graduation of June, ang ako ang trabaho, February ning undang ko, kay nag-acid reflux man ko. Naapoy isa kaning sponsor po sa ako ang makabayad na lang gid po sa ako ang utang dito para makabalhin ko ingon siya nga ingon ang nag-sponsor sa ako nga unsa man kung tagaanti kag kwarta nga makabayad ka sa imong hadi ng sponsor may trabaho ka makabalik kag teaching ingon nga a God will provide. So wala pa man ko mintras mag-apply ko kay nagplano ko nga mag-apply na lang ubalik sa teaching kay ang akong medication sa akong vocal cord okay na. Ingon siya nga, sige. Gipahiram ko, gipadadaan ko og $2,000, $2,500. Nya, dako kay naiban sa wisdom niya. Kaya dako kay kuan siya nga, di na ko mapadadaan sa Japan. Kaya dako kayo og charge. Dili mo agi og bangko. Then, gibackupan ko. Naay ning backup sa kuan, ning presenter. Sige, hawa din ha. Kaya basig mamatay na lang hinuon ka. So, nakahawa ko February. March, bago ko ni hawa, ning kuha ko og suicide ticket. Nga nung suicide ticket, wala man ko sponsor, wala ko trabaho. Ingon si Mami Esper nga, bakit kasi ang tigas ng ulo mo, nagkuha kag ticket nga, hindi ka na makakabalik, makakauwi ka, oo, kasi Pilipinas yun, pero hindi ka makakabalik. A, paano na lang yung dalawang anak mo? Gayaw-yaw si Mami Esper, pero kay ingon ko nga, may, nahadlog mo ka nga, naao. God will provide. So, isog kayo ko ingon akong sisi nga. Grabe ang tapang mo sisi, hindi ko kaya yan. Maalis ka ng trabaho na hindi mo alam kung saan ka papunta. Sabi ko, hingiin natin sa Panginoon, ibibigay yan. Then, last week of March, nagkuha na kong ticket no, one way lang. Last week of March, iya akong gitagaan si Sarah gihapon, tagaan ko niya og link sa, naa sa TikTok, wala mo ko TikTok, kaya, iya kong gitagaan. Sa ito, oh, i-applyan ako. In-applyan ko to last year, kaso lang nahuli sila ng reply. So, nag-reply ko. Last week, yun sa March. March. Nag-apply ko anang buntag, nag-send kong application anang buntag 7 o'clock. Pagka 10 o'clock, nag-reply dayon. Interview the following day. So, interview. Kanang si Manaha, interview, pag kuman sa interview, demonstration, adto dito sa ilahang office. Mismo sa demonstration. Kana dito, human og demo nga ako silang giingnan nga, naa ko'y ticket pa uli, pero wala pa ko'y sponsor. Kung munang ugdawaton ko ninyo, inyo kong tabangan nga makaprasis kay sa ako ang PICAS agency, gipabayad ko, ginani, ha? Baka hindi ka naman kailangan magbayad na inan, akalaki kay wala man ay bayad. Ana, yung kung nga kay mga law firm man to, kaya nahuman na lang ang ako ang ninghawa na lang ko sa ilaha, wala pa nahuman, nagdrama-drama pa siya nga. Kanang amuara bang gi-withdraw, gi-cancel na mo, na-approve na unta. Nga pagtawag na ko sa sekretary nga Pilipina, kay ningon man nga, hindi pa nga namin na-submit sa UWA, paano i-submit namin, kulang yung papeles nila.
Kaya ang Ginoo ra pud ang nimpull out sa ako adito. Itagaan ko niya og insaktong trabaho kaning ako ang trabaho karon. Kanang mauto nga ingon ang nag-interview sa ako at tulo ka Pilipino, ingon sila nga kanang wait ma'am si punta kami sa loob kay pag-uusapan muna namin. Antay ka ng 10 minutes. So kanang maghulat bitaw kag dawat pa kag dili no kanang murag kay iun ka murag unsa na lang imong ang akong kamot nang sige na lang gigana ang Ginoo. Kung imuha gining kabubuton nga magpadayon ko diri sa Japan, nihatag sa ako ani kay para kanang makauli ko, maka-attend ko sa graduation sa akong anak kay imong si mami. Bakit hindi ba makaintindi ang anak mo nga mag-attend ng graduation? Nag-message man gud ko sa ang group chat ni anak ko nga mga anak kung uli ko din nga wala ko sponsor kanang dili ko makabalik. Nga ingon akong mami diri nga kanang kung muuli ko hindi ko makabalik. Nga dili na lang ko muuli. Nag-message na siya akong anak sa siguro nag-message sa private message. Mama, hindi ka naman nakikinig sa kay mami ispir mo dyan, no? So, inaana lang na question. Yung kung hila, inang lang gina ikong uli. So, ako kung giampugin sa Ginoong nga, Ginoong ang atong sabot. Anang, naghatag na ba yung ako, naningil na po sa Ginoong. Wag, anang bastos kay kuno. Pero kay ingon ko nga ang atong sabot, naningil na po ko, kay ingon ko nga, naghatag na ba yung ako, sumugod sa ako, ang si Upi. Nga, ingon ba yung kanga, ibubo ni mo ang panalangin, ang murag lisod mo, ang hapon ka, ayun ni nga, numan. Nga, o to, ingon ko nga, sige lang, kay kung madawat ragyod ko ani kanang mubawi ragyod ko Ginoo. Mauna nga 10 minutes na ko nga hulat pagbalik nila silang tulo nagkantakanta sila pagsulod sa opisina nagda sila og kanang water bottle nga pinakagamay nga naay pangalan nga sa company wala nagkantakanta mo ni sila nya mami drink your water that is your warm welcome kanang dawat na ka ngala nakahilak gud ko sa ilang atubangan na Ginoo imo gigong tagaan sa akong sponsor makauli jud ko so nakauli ko makakuha ko kanang return ticket kay wala pa man ko return ticket adto so makakuha ko return ticket ang problema na pud 5 days ala na lapas na tas oras gamay na lang gid makaigsuonan 5 days bago akong larga wala jud ko balon kay unsa may balonon nga puro gani pang bayad puro pang kwan nga ingon akong kauban nga bakit lagi kang kulang? Bakit lagi kang wala kang pundo, wala kang savings? Saan ba kasi yung mga pinagbabayaran mo? Sabi ko, hindi ko kasi pwedeng galawin yung ano yung last na pera kasi bukas ibibigay ko yun. Saan mo ibibigay? Sa church. Ah, grabe ka, wala ka ng ano pera, nagbibigay ka pa sa church. Hindi ba makaintindi yung Panginoon mo? Sabi ko, hindi man kasi akin yung pera. Itong sahod, itong trabaho, itong katawan ko, itong lahat-lahat. Sa kanya to. So ibabalik ko yan sa kanya kasi hindi yan sa akin. Sabi niya, ay, may ganun. Ano siya. Tapos, 5 days, gamay na lang yun mga kasiupi. 5 days bago ako ang larga pa Pilipinas, wala pag ikoy gunit na kwarta. Ingon dayon ko ka mami nga mi, pahiram ako og, parang pamasahin ako bisag pa airport. Siya nga, pamasahin lang pa airport, paano naman ang gastusin mo doon sa Pilipinas? Nag-graduate ang anak mo. God will provide me. Ana ragid akong tubag for me. God will provide. Ang ako mangong memory, favorite text mga kaisunan ka ng Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your hearts and lean not your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path. Kaya magkalisod gani po. Moro din ako ang kwan. God will provide. Mga bata, magkalisod. God will provide. Ang akong anak sa MBC, siya mismo naka-experience ng putya ng God will provide. Nga, 5 days bago akong largaan ng Sabado, nag-ampo ko nga Ginoo. Ang larga na gito pagka Martes, wala pa man to. 3 days na day. Wala pa man gito'y balon. Nga, yung kalit man nag-message akong kauban sa balay nga, Mami, may, di ba uuwi ka? May peso ako dito, may dumating akong friend, wala silang pera, binaryuhan ko yung yen, ang peso nila. May peso ako dito, mga 50,000. Pwede mo itong palitan ng yen. Sabi ko, halalangga, wala man akong ganun kalaki. Sabi ko, tas nag-kumidya na lang ko sa iya, Katagalog man, nag-kumidya na lang ko sa iya nga, pahiram mo na lang kaya sa akin yan. Kasi sabi ko, pagdating ko dito, may sahod naman, babayaran ko sa iyo. Sabi niya, hala, hindi ako magpahiram ng ganun kalaki, kakahiram lang ng kaibigan ko na ganun kalaki, hindi pa rin nakabayad.
De, ko nga, okay, sorry. Pag-abot na ko sa balay, ingon siya nga. Nagkaon man siya pag-abot na ko. Ingon siya nga. Totoo yung sinasabi mo, mami, nahiramin mo na lang, tapos bayaran mo na lang. Sabi ko, biro-biro lang, pero kung bigay mo, bakit ba? Sabi niya, magkano hiramin mo? Sabi ko, 20 lang, kasi hindi ko kaya yung 15. Hindi ako makabayad niyan. Sabi niya, 20? Anong umuwi ako ng Pilipinas? 90,000, nakulang nga. Sabi niya, gawin mo na lang 30. Sabi ko, hindi ko na kayang bayaran isang bayaran niyan. Sabi niya, di gawin mo na lang 2 months. In anak ka sa yun mga kasi upi. Siya rapod ang nagpresentar. Sunaan ako yung balon no. Pag abot ito sa Pilipinas, ang ako na pong bunso, ingon na po siya nga, mama, magtrabaho na lang muna ako. Hindi po, hindi. Kung magtrabaho ka, kanang magtrabaho sa MBC siguro, mag full time ka. So, naset na yung mind sa MBC. Pag abot ka ron sa muhawa na ako kay ningon kung alam na ko lang dito pang down. Dili na lang na isa ka. Mita na lang sa akag ka ng testa. Kay at least dili ka mabakante. Ingon dahin siya nga. Mama naman. Eh di mag-pray tayo. Mag-pray ka. Sabihin mo sa Panginoon na kailangan natin ng ano. So, wala. Pray na pud mi. Ning uli, ning balik ko og Thailand. Wala pagiklaro ang nimbalik ko diri sa Japan, wala pagiklaro og maka-enroll ba siya. Ning kalitra pug message akong pag-umangkon nga tita. Magtutuloy dito si Clyde sa MBC. Sabi ko parang hindi na kasi wala man akong pamasahe sa kanya at saka walang pang down. Papuntahin mo dito kasi may bakante sa cafeteria. So, nakiswipe na pud ko sa kung ano sa credit card ni Sarah. Pamasahe sa bata. So, naka-adto siya dito. Ah. Pag-abot dito, dawat tayo sa cafeteria. Nga, ingon dahin akong kuan nga, kung pag-umangkon nga, tita, na-enroll ko na siya, nagbayad ako ng 2,800. Wala man lang gani sila nag-ingon nga, may bayro nun, wala ko gipahibalo. Gipahibalo ko na humana. So, gibak-apan isa sa akong pag-umangkon ang tuition fee sa ang down payment. So, inana ra siya. Nga, last gid na ko ang experience karong si Mananga. Balik-balik akong hilanat. Ingon akong mami na po nga. Ikaw ba ang tigas ng ulo mo? Hindi ka nagpa-check up. Wala nga akong pa-check up. Kasi dito hindi naman 100% ang insurance. Magbabayaran ka na 30%. Sige, sabi niya, Webes. Siya. Sige, sabi niya, bukas padalhan kita. Kasi hindi ka na makapunta dito. Padalhan kita ng pang-pa-check up mo. So, nananghid ko sa school nga magpa-check up ko. Ning linya ko, wala pa ko yung gunit nga kwarta. Padala. 12:30 in ko tama-tama din kasi 12:30 ang schedule ko. Makapadala daw si Ana. 12. So, bago ako na meet ng doktor, nandiyan na sa account ang pera. Napadala niya na ako ng isang lapad. Karun, naghuman ako og check up kay niingon ko nga, Dok, naog isa ako kay mag di man mo gana akong credit card. Dili pud mo gana ang cash card. Japan Post. Ingon dahin ko nga. Naog na lang ko kay mag-withdraw ko. Di po na mugana dito sa mga ATM sa sulod sa kami duklak. Di ning gawas ko. Kanina akong kauban sa eskulahan, nagtabi-tabi nga si Raquel dito, nag-check up nga, na nagkalisod-lisod kay di makanihungo, di maka-English ang doktor. Nagtabi-tabi siya sa amo ang boss. Kanina among boss, siya sige, maniugtuman ko, ako siyang bagton. Timing yung kaayo nga pag bagat paggawas na ako kay mag-withdraw ko sa convenience store, ning abot ko na siya, nga ulan ra ba? Kay sugod ng bagyo, itong Friday, ingon na siya nga, asa na ka? Ingon ko nga, mag-withdraw ko, kay wala, dili ko makabayad, wala, dili mo dawat ang cash card. So, iuban-ubanan ko niya nag-withdraw. Di bito na mugana sa Luzon ako ang cash card sa mga, tanan nga ATM nga mo, nakatulumi ka ATM, testing, di gid siya mugana. Ingon siya nga, sa likod sa clinic, amo aramang school, siya nga, balik ka sa eskulahan kay, pahiramon ta ka dito og cash. So, gipahiram ko niya kwarta, giuban-ubanan pa ko niya dito balik sa kuan, pahiram ko niya og 5,000 yen, nakabayad ko, nakakuan kong tambal. Inana siya ang pag-provide sa Ginoo. Kanang magic, mura siya magic. Kaning akong friend po sa Pilipinas, ni chat po siya, in siya nga, te, pahiram ako og kwarta te, kay wala naging kuy, wala nag fellowship ugma, wala pud mi ika, wala mi ika kanang kun dati na siyang nanghulang, iba ko nakapahiram ka, wa ko kuy kwarta in kung hala 1000 raman ang sulod akong Gcash. In siya nga kaigo na lipay pud kay siya kay in siya nga abitaw ni muti ang akong mga gipanghiraman, may mga pundo di gid magpahiram, pero ikaw nga nagkalisod-lisod pa din ha.
Nagkalisod-lisod pa din na, nagpa-hospital pa di ikaw nga, nagpahiram ka na ako, isa ka kung naalong, gusulod akong GCAS nga, emergency man na, sa una lang na yung pagpakaon ng inyong fellowship magka na. So, gipadala na ako sa iya, di pa ipod ka siya. Ang Ginoo mag-provide sa kanang taong mag-ihuna-hunaon o taong mamuhat agregid sa iyang kinabuhi sa Ginoo. I do believe nga ang ato ang trust, ang ato ang faith, maugid na siya'y makapagpapos sa Ginoo sa iyang gugma ka na to. Una nga, salamat mga kasiupi. Sorry kayo nga magilak ko. Sentimental gid kay na akong kinabuhi sukat pa sa una, pero God will provide. For how many years, sukat 2010 nga, single mom ko, God will always provide. God is my protector. God is, yeah. Bisan pa nga nagkasakit ko, nagtuo ko nga iya kong ayuhon kay siya man ang bugtong ng doktor nga mas makaayo kontra sa mga doktor din nato. Akong giampo nga ang akong experience makahikap sa mga kasintasin na wala pag ganyang desisyon. Ato yung paningkamutan nga mahatag na to ang ato ang mabalik na to sa Ginoo. Sorry. Kung makashare tas ato ang halad kay kung ikapulo lang, kulang gid siya. Nga, na-realize na ko nga, bisan o dili ay kakinahanglan madato para muhatag. Kung muhuwat ka nga madato, murag wala gid chance. Muna Amen. Kanang ingon akong estudyante dito diri ako na ano siya diri si Archibald. Akong estudyante na siya sa high school, ingon siya nga ma'am, dato man ko kayo. Ingon nga, lagi, patakbi ko anay mong pagkadato na, ingon dahil siya nga, ikaw pa nga dato man gina atong amahan sa langit. Sumugi na yung expression nga dato na atong amahan sa langit mo nang dili kita. Amen. Taganima na ika. Muhatag yun, bisag unsa sa kalisod. Naagid na siya. Mayong buntag usab. Mo experience sa paunta si Mrs. Lili na. Oras naman, sa sunod na lang po. Sige, experience with us. Thank you kayo. Taganima na. Ah, si, balik na to ni Brad Ronron. Brad Ronron. Itong ihatag sa host para sa closing song. Hindi, sundan kini sa closing prayer ni Daddy Peter Salban. Kapag kay Kristo'y tayo'y magtatapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Sa bawat oras, damang patnubay, tiyak na kakamtin, walang hanggang buhay. Ang Diyos ay nangako sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Ating gawing Panginoon, gawing Panginoon. Lusot isip sa Kanya ituon, ikapot, handog, talento at bunon. Mission sa gawain ng gawain ay sumulong. Ang Diyos ay nangako sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Sumiranin kanyang puti,
sa kanya'y taas. Saint or more, see of me for Christ, in good luck at AUP, into all the world, we will go! Ano ba si Daddy Peter Jerry? Salban? Magwala, no? By Archibald? Pwede ka maka-closing prayer by Archibald? Nadulong mo, Greco? Dungo, Greco. Dungo, Greco. Ah, sige, sige. Ang pata. Salamat, Amahan, sa maanindot nga kabuntagon. Ngayon, kita ganalang ka na mo. Salamat sa imong protection ka namo sa tibok ng gabi. Pag nakadaat kami ng kabuntagon na magmalipayon sa pagdaig o paghimaya diya. Salamat naman sa mga pulong among nadunggan na makahatag dugang pagtuog pagsalig diya kanin mga man. Sa kunsa nga mga pagsulay sa mong pinabuhi, kami makabarog amahan yung minatudpon diya kanin mo. Tugyan na mo kanin mong tanong na mahalin. Kanin mong salamatan sa ngalan ng Diyos sa buong personal sa Jesus. Amen. Amen. Okay, good morning. Kuya Winnie, pasig na pa mo'y gusto pa salamatan karon. Kuman ang inyohang pagdumala. Salamat kayo sa mga labi na sa mga participants. So, kanatong tanan nga naa dinhi o nani ang amo ang report o sa index sa generosity index namo basin sa sunod na lang higayon na prepare o unsa ba wala lang ma prepare wala pa na wala pa na kwan okay wala na kuha tanan o wala na kuha tanan pang at least gikan pag-ari diri sa tagabaan o sa team gugma o ba nilang pastor kapapas pastor dahonan nag-increase amo ang ikapulo una then ang halad pod na nagyud poy so daghang okay. Salamat o dalay kong kay dalawa inom more prayers no okay thank you bye bye hey salamat Japan sa inyohang panahon naka-share na po mo sa ito ang plataforma diring Dapita. So, siguro diha, alas 6 na diha sa inyo, no? Kapit na alas 7. Oras ka po nagkaitain. Oras diha na ito. So, salamat sa inyo mga pag-share. So, Pastor Kapapas, kung Pastor Mike, kung nakakadiha. Sa imong ika hatag nga pagsulti. Pero kung wala, ako nang ihatag kang Sir Adrian alang sa pagbasa sa mga nakalati diri sa itong mga chat box kay Sunan. So, Sir Adrian, may manong panahon. Okay. Elder Joe, good morning din ha. No, Sir Gisrael, good morning. Kuya Winnie, mayong buntag din ha. Mga taga Japan, Ma'am Flora May, kani mga nakaka-open oh sa nangabre ilang mga bintana Atility o Darby good morning din ha no kinsa pa ning uban ni Fatima Ma'am Edith Tugagaw ma'am ayong buntag magandang umaga diyan ma'am okay naka-open talaga yung ano ni ma'am no sino ba to Mama Jean Flores magandang umaga o good morning naa ni siya sa Bulwa Church o sa Kanato Hurot nga naa sa itong plataforma. Pagkanindot kayo sa mga mensahe na talaga mo karoon, no? Oh, Sir Gisrael Panis. Okay, good morning. Good morning. Good morning. Good morning, Brad. So, good morning. Nanindot kayo, no? Ang mensahe nga ito nga na dungog karoon. Ati Shoni, may bunta din ang Ati Shoni. Makahata gayon, no? Kana to, ang kanang malaki at resgis mo, iyang ipanindigan. Muna nga, kung ato yun mga kisun, maghimo, gigitag, maayo, no? Ang Diyos na agin siya'y maayog ginusab nga ihatag alang kanato sa atong mga mensahe nga gipaabo sa atong mga kaigsoonan diri sa ato ang chat room
Daghang salamat no sa inyo ang pag-type alang sa pagpaabot sa inyong Mrs. Diri sa ato ang plataforma. Na-address sa ato nga chat room, gikan sa Western Mindanao Conference, ang Pagadian, Central Desierto. Mayong buntag sa tanan kasi opyans, padayong lanjod ta mga igsuon kay nag-ingon ang Mateo 28:13, apan maluwas gayud kadtong magapadayon hangtod sa katapusan. Okay, pagkanindot no? Daghang salamat sa maong gipaabot nga mensahe diri sa tuang chat room. Gikan kang Sir Sunny Basagan, grabe kayo ang impact pastor. Salamat kayo sa Ginoo. This is the time. Okay, daghang salamat sa maong mensahe. Okay, good morning sa tanan. Gikan kang Jocelyn sa NDM. Rodney Delia Fuente, good morning sa tanan ka COP. Gikan sa SMM, Topi Uno District. Gikan sa Western Mindanao Conference, Monte Alegre, Ma'am Jackie Lumasa, good morning pastor ug sa tanan. Para nako sa akong refleksyon nga katong pag-ayo ni Jesus sa buta nga kaduha niya gihikap sa atong natun-an sa libro ni Marcos sa pagpanudlo ni Jesus ug paghimo niya og mga tinun-an, dili gyud diha-diha dayon na kumbensi ang iya mga tinun-an gani gakauban-uban na nila si Jesus sa taas na nga mga panahon, apan wala man dayon sila mituo, diha-diha dayon nga ang ilang gikauban maudi ay ang Ginoo. Niabot pa ang taas nga panahon, niini atong masabot nga ang paghimog tinun-an, it is a process. Continue gyud o gani sa kadagayan ang mga tinun-an na kailarag yud kang Jesus nga ilang Ginoo. Ang libro sa Marcos, gikan sa Kapitulo 1, hangtod sa tunga-tunga sa Kapitulo 8, wala pag yun sila ay pagtuo kang Jesus. Daghan pag mga panghunahuna ang naabot sa ilang mga hunahuna. Kung kinsa ang ilang ikauban, hangtod nga nakasabot o nakailarag yun sila, mao ang atong leksyon niini nga simana ato masabot nga naas na sila ay pagsabot o pagtuo niini. Nagkinahanglan gidi ay o pag-sacrifice to make disciple. Okay, daghang salamat no, Ate Jackie. Gikan sa Western Mindanao Conference. May umuntang igso on. Igso, Brad Runrun. Igso din ni Sir GCDI. No? Si Runrun. God bless, God first, and Heavenly Brethren. Closer Lynn, banay-banay. Gikan sa Western Mindanao Conference. Mami, dito gagawin on siya. May umuntang sa tanan. Si Opians, God first. Gikan kang Sir Aldin. Good morning po ninyo diha. Winnie and Litlit, salamat sa pag-appeal sa akong ngalan sa imong greetings. Amin sa pagkadasig ninyo aning programa ha. God bless you more and more. COP for Christ, we will go experience with us. Okay, dahil salamat no, Sir Alden. Sister Alden Peacock, WMC. Hello, COP Japan. Ingon ni Sir Jisrael Panis. Oh, good morning daw. Okay, Hagmok Aliyah Villarin, good morning KCOP, Certified Obedience People, nakasulod regyon. Basindugan siya nakasulod ka ganina. Sir Clanix de la Cruz, Umsabonga Peninsula Mission. Praise God, hantod ron ang Ginoo, walay undang sa pagbubo sa mga panalangin. Okay, daghang salamat no, gikan sa nasod sa Kuwait. Good luck man sa imuha ang June, praise God. Perfect timing, kay gipa-experience pagkadaan sa COP, ay ihatag ang tanan. Nimong gipangayo, what amazing testimony. God bless. Sinuod gina siya, no? Munang giingon nga perfect time is kuha gina siya. Kanang exact gina siya, no? Muna nga iyang nabantayan manggod ka ganina nga June, halusan June ang pagtubag sa iya ang mga prayer. So nindot ka ayo, no? Amen. God has prepared the blessing before you asked. Okay, dagang salamat. Gikan sa NPUC, MIM, Sir Bert Bilanyo, sir, magandang umaga dyan sa inyo, mga taga-NPUC. Yes, tinood na, basta atong unahon ang atong Ginoo, daghan kayo panalangin atong madawat. Tinood gina, Sir Jess, no? Sir Jess Alpanis, tinood gina iyang giingon. Nga kung ato lang yun unahon ang Ginoo, daghan gyud nga panalangin ang ato nga madawat. Gikan sa kang Mr. and Mrs. Balintungog. From Cebuano Church, Topi Uno District, SMR, mayong buntag mga kaigsunan nga nag-COP. Go, go, go lang, 10% or more. Kaya ang panalangin, murag tuburan nga kanunay nag-aagas ang panalangin. Dalaygon gyud ang Dios sa tanang panahon. Okay, daghang salamat, no? Mr. and Mrs. Balintungog sa Topi Uno District, Southern Mindanao Mission.
Parang flowing ang blessing. Amen, mga ka-COP, sabi ni Sir Bert. Okay, dalagan salamat, no? Makadasig jud ning mga living testimony, phrase experience pa jud. Tinuod gid na, Ma'am Florami, o yung Gurin, sa nasod sa Kuwait, no? So, mga tinuod yun ng mga testimonya nga naagian sa atong kauban ng mga Siopians. Makadasig o makalipay nga kasinatian. Tinuod gina Sir Jesse Binoya. Tinuod gina iyang gingon. May buntay din na, Sir. Kauban sa imong pamilya nga naadya karon. Regards to you, my friend Raquel Aniban from your classmate at MVC, former Esmeralda Panuncio, now Esmeralda Mamak. Okay, so regards ko na siya sa imo friend Raquel Aniban. Ma'am Raquel, nag-regards siya sa imo Hi, Esme! Long time no see! Gikan sa Davao Mission, Mamak Kupol, Mamak Kupol, Malabog, no, classmate din mo dyan eh. Gikan ka, Ma'am Evelyn. Good morning, everyone. Thank you so much, Japan, sa inspiring message this morning. To God be the glory. Okay, daga salamat, Ma'am Evelyn. Wala nakabutang noog. Unsa ni siya, gikan nga mission or conference. Gikan sa NOC, Jeremy Dikito. Good morning, everyone. Kaninot yun sa buhi nga testimony. Makadasig yun. O gatong yun ihatag ang full trust sa atong buhi nga Diyos. Praise God, mga ka-COP. Okay, daga salamat, Sir Jeremy Dikito sa Negros Occidental Conference. Ingon si Ate Vilma. Ingon si Ate Vilma. Relate much kay kaabot ko og Japan with only 1,600. Uy, mo ba, Ate Vil? Okay, kabalo pa lang may aning 1,600, Ate Vil. Ni-appel na lang po niya. Okay, naka-relate daw si Ate Vilma. Ate Vil, Vilma Ronquerio, dagang salamat, no? Good morning din ha, Ma'am Vilma. Okay, pagkatahong palandungon ang pagpakamaayo sa Ginoo sa mga tapat niyang mga katawhan. Mga kapadasig, hinaot nga kitang tanan, padayon nga magmatinumanon sa ikapulo og COP. God bless everyone. Dagan salamat no, Ma'am Delia Fonte, gikan sa Topiono District, Southern Mindanao Mission. Praise the Lord. Nice kayo mga experience. Basta ka-COP. Tinungod gina suggest no? So, ingana gyud ang tinuod nga pagkapinialan. Ingon si Kuya John Federico, nindot kayo ning kasinatian sa atong mga Japan COPians. Makatulo man atong luha, bisan og lalaki ta. Lesson learned that God really is our provider. Faith in God and COP is a magic solution to our problems in life. Na kapag tayo ay tapat sa lahat ng bagay ay sapat. God bless is our physician. Mabuhay Japan International Church. Okay, so grabe no ang reflection ni Kuya Jo. Tinud-an na gini ah. Makahilag, bisag lalaki ta. Ngano man tinuod gayud ng mga eksperyensya. Laban lang Japan. God bless everyone. Ingon ni Pastor Jimmy Sabandal nga naa sa Davao Mission. Ingon si Mama Adeline, regards ko sa tanang taga NDM. Thanks sa experience. Okay, praise God. Praise God. God's blessing is non-stop. Mao nga, by God's grace, 10% and more is non-stop man. With my wife now and my love and God bless always. Greetings to Metro Jansan, West 2 District of SMM. Okay, dagang salamat no. Kennedy Sulinap sa SMM. Sa katapusan, God is good all the time, mga ka-COP. Go, go, go lang dyan ta sa atong mga buluhaton. God bless. Dagan salamat no, Ma'am Susan Kamumot, gikan sa El Salvador City Central Church, North Central Mindanao Conference. Mga kaigsunan, dagan salamat sa inyong gipaabot ng mga mensahe dinhi sa tuang chatroom. Ako mingon sa kanunay, kanunay lang kita dre magasubaybay. Sa tuang Easter Worship Department and araw dun si Sunto, 10% and more, we will go experience with us. Jesus is coming, get involved, inspired by faith, motivated by love and gratitude. Good morning and have a nice Sunday, Satana. Elder Junior. Elder Jim! Agay. Ibalik ko na ako. Ibalik ko na ako. Good morning, Pastor. Nag-aganunay ang atong panagway. San may kabul usahay, tamis na pahiyong ang among napitan, huwi ang paglalang.
iyo ng kalayo, basta makita lang. Panagway malipayon sa kaisuunan. Kanindo pala lumong magkahiusan na. Balihon ang kalayo, basta magkita lang. Panagway malipayon sa kaisuunan. Kanindot pala noon magkahiusan na. Buhing paglaong sa langit magkuyo. Palagumon magkahiusan na. Buhing paglaon sa langit magkuyo kita. Buhing paglaon sa langit magkita kita. So, salamat sa karon nga kabuntago, no? We have 266 ganiha. Naabot sa ato ang sa plataporma. Oras nato is 5:40. Anyway, doing ko maninoon karon ng mga bahina. So, kinsa tong ganiha? Elder Junard. Yes, Pastor. Pastor. Pwede ko magpasalamat sa taga. Pwede ko magpasalamat sa taga-tangtangan. Elder Junard, kay gahapon dito among regular and systematic giving, lipay kay sila. O magpasalamat po ko sa mga kaigsuunan. Equally distributed ang attendance nato karon. Lipay tanga, daghan mga kaigsuunan nga na panalaginan. Daghan salamat, God bless sa tanan. Okay, salamat po, Pastor Joel. Anyway. Yes. Iparecord po na ko. Iparegister po na ko. Attendance. Nga, namino ko gikan sa pagsugod. Salamat sa pan, kaya yun eh, sa ating mga speakers, nalipay ka sa mga experience niya, pagpapot ko sunod po, sa daghan pa niya, sa Japan, kung appeal mo sa care group ha, appeal mo sa evangelism na, time bank, na time na ito, ay, kamuntanan niya sa Japan ng mga iglesia, appeal mo sa ito na evangelism na, nalihukan, tinagi sa care groups, ikan, at itong July, hampod sa, ato harvest sa television sa February, kapag February at least, sa atong pag-monitor sa baptism mga eksonan, sa February, ato nang i-live sa atong plataforma na ako'y baptismo sa Jikas diya sa Japan na makita din sa atong plataforma sa Zoom. The same Zoom, so ato nang i-live kung aglaw sa Bado mga eksonan. Kaya salamat po yun eh, ang kamo diya ko Archibald, o Yad, among tanan sa Japan. Unlon, salamat kayo ninyo diya, the repeater o sa uban pa. Labi na sa atong mga speakers ko na kuntag. Thank you very much. Good morning. God bless you. Sige, Pastor Mike. Ikaw na itong nisingit. Yan niya nga nisulti sa kang Adrian. Okay, salamat kayo. Nakaapastri. Wala ka kong gulay. Wala ka kong signal. Pero okay pa. Salamat kayo. Nakasulti na ko.
Pastor okay. Mike, naana mi kwan dire kana na ang small group o care group naana mi gibuo dire. Sundari ko atong atong telepon telepon tag ato ni atong di apagi nga pinaka sayo dili kita audition dili kita audition giyahan ko tanang detalye hantod nga sa kuno hanto sa adlaw sa bautismo ato nang i diya ninyo kada adlaw. Thank you very much. Thank you, Pastor. Okay. Salamat, Pastor Mike. At least, na-end na to ang atong igo-igo na in nakapasok rin. Salamat po sa another opportunity ngayon mo ming gigamit na po aning ato ang plataforma. Okay, Carl. Imo ng panahon. Counting na. Salamat, Elder Jonal. Salamat sa Japan na experience. Makahilap ka. Siguro. Salamat, Elder. Kamurang di man madungog. Ang tingog. Salamat, Attorney. Good morning. Japan ng Vietnam. Australian Kuwait. Kamurang Stadan. Oh. Count to throw, Carl. Kaya wa madungog niya. Masa man to? Balik Carl, balik og na count. Kay bye-bye and goodbye at the sun is starts in Mindanao and Japan and Vietnam and Australia for it. Goodbye to the land. Thank you so much. Okay, bye-bye. Salamat, Pastor. Good morning, mga kasi-upi. Good morning, good morning. Good morning. Thank you. Actually, thank you, Ma'am. Agent Flores. Pastor Michael. Good morning, Pastor Bagulo. God bless. Salamat.